L-carnitine. O kining L-carnitine nga atong makuha sa atong Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, daghan kining health benefits. Number one, mao mo cleansing siya sa ato ang atay or liver. Unya makapa-enhance sa kining imuhang immune system. Makahatag usab kini og fertility sa mga magtiayon ang L-carnitine. Unya maka-convert sa fats into energy. Nga kung dunay mga unwanted fats or naghinobra ang imong timbang, doon na kay gitawag nga obesity condition. Kining obesity condition, usa kini sa dako sa mga problema sa tibuok kalibutan, tungod kay ang obesity mo resulta man kining daghang mga sakit sa atong lawas. Mao nga dili gyud maayo nga mutambok tag maayo or mubugat ta. Kay kung mubugat ka o mutambok tag maayo, dakog posibilidad nga musaka imong sugar, musaka ang cholesterol, musaka ang imong blood pressure, musakit imong mga joints. Unya doon na kay gitawag na itong kining poor circulation sa imong dugo. So daghang yung kayo ang tumaw ng mga abnormalities o dili maayo nga kondisyon sa itong lawas kung kita mutambok o maayo. Diba? So ang L-carnitine nga naanining atong healthy coffee, dili kini makapahugo nimo, dili kini makahimo nimo nga mura kag bukog ug panit na lang nga dili naka nindot tan-aon nga mura nakagkalabira nga naglakaw, di pud na ingon ana. So kadtong uban nga mingon nga coach kining imuhang gi-promote nga 10-in-1, dili ba kaha ni delikado kanako kay niwang ra ba ko basig musamot ko og kaniwang mo pay nag kuang ko nan ingkamot ko nga magpatambok, nangita ko pamagi nga magpatambok kunya karon muniwang na hinungko, pwede ba kuha ning kapiha kay taas man dayon ng anti-inflammatory? Yes, pwede gyud ka mo inom nini ngano man kay kining L-carnitine ang iyahang i-convert into energy kadto ramang mga unwanted fats o wala nimo gikinahanglan sa lawas nimo. So ang kadtong mga gikinahanglan sa imong lawas nga fats, protein, amino acids, magpabilin, no? Kaya ang atong lawas ang inahanglan man sa fats, nanginahanglan sa dug cholesterol, nanginahanglan sa dug protein, nanginahanglan sa dug amino acids, nanginahanglan sa dug sugar ang atong lawas. Pero naara sa normal range, dili siya abnormal nga kondisyon. Unya ang ubang sangkap sa ato ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, mao na kini ang atong green tea. Ayaw mo kahadlok sa mga sugilanon sa internet nga dili maayo ang green tea. Actually, ang tanang mga sangkap na to, gi-consider kini nga pagkaon. No? Gi-consider nga pagkaon. Doon naman ito'y gitawag sa kanamang Paracelsus Principle. Unsa bang kining Paracelsus Principle? Nga kung maghinobra gani ang usa ka kuani mo gihimo or too much of everything, it is not good for our health, no? Kung sobra ra pug kaayo, di gyud maayo, pareha ra gud nagmuinom tag tubig. Kanunay ta nga gadiscuss about water therapy. Moingon ko diri sa akong programa nga muinom tag daghang tubig kadadlaw, ha? 2 ka litro ngadto sa 3 ka litro, aron 70% sa atong mga balatian atong mahabwa, no? Mawala sa atong lawas. Okay lagi ang tubig, no? Kung dili nimo pasubrahan. So kung imo pong pasubrahan ang pagsigig inom og tubig nga wala na ka sa insakto nga sukod, no? Kay do naman tay kanang sukod sa pag-inom, no? Naatay measurement sa ato ang kining tubig sa lawas nga dili pwedeng maghinobra kay punga naman sab. Okay lang na siya kung nagsigi kag dagan, nag-jogging ka, kay kinanglan kag daghang kay tubig, bisa pag 5 ka litro sa usa ka adlaw imong tumaron, away imong imnon, basta kay nagsigi kag pasingot. Pero kung narakas balay, unya, nakainom kag 5 ka litro, 6 ka litro, or 10 ka litro, murag dili na siya angayan. So maghinobra ganyang tubig sa imong lawas, delikado kaayo nga, di ka kaginhawa. Punga, no? Mao na nga kanang mga nanghupong
kanang mga daghang tubig sa lawas, og dili na makahabwa og tubig, ang doktor mo advice gyud sa pasyente nga dili pwedeng mo inom og daghang tubig, ilabi na kung maglisod ka pagpangihi. Pero kung maayo ra ang imong pagpangihi, unya nagsige kag exercise, nagsumba ka, walking exercise, jogging ug uban pa nga pasingot, magsige gyud kag inom og tubig, no? Actually, ang green tea is one of the most powerful antioxidant in the planet, no? Usa sa mga ngilngig nga mga natural nga pangdepensa sa atong lawas batok sa mga dagkong sakit o mga gagmayng sakit, no? Gani nabantog ang green tea sa tibuok kalibutan nga usa sa pinaka healthy nga supplementation. Mao na nga ang tarang pagkaon dunay isagula nila green tea, hangtod nga na-educate ang mga tao about green tea. Wow, na to nga daghan na kaayo ang nahimong health conscious karon tungod anang powerful benefits sa green tea. Anti-cancer, anti-diabetes, stress, no? Anti-inflammatory, sa pa mo prevent og Parkinson's disease, mo prevent og memory loss, mo manage sa imong timbang, no? Mo regulate sa imong blood sugar, mo regulate sa imong blood pressure, dugay kang mangunot. Mao na siya ang epekto sa green tea. Unsa pa? Ang green tea daghang kaayog mga ebidensya nga maayo ang imong paghilis sa imong gikaon. Malikayan nimo ang colon cancer, malikayan nimo ang breast cancer, ovarian cancer, uban pa. Mabitaw na nga kung mupalit yung pure nga green tea, perting mahala. O ka na bang green tea ragay sulod sa kuan ba, kanang butilya? Ting mahala. O, dili mo minus sa 3,000 to 4,000 pesos ang imuhang mabayaran sa usa ka sudlanan sa green tea. O ka na yung powderized na green tea, perting mahala. Sa una, nakapalit ko ana ang nagbaligya o green tea before usa to ka American company gihapon. Ang usa ka ang 1,000 milligram na powder sa green tea nga gimix na pud sa tanang mga fruits and vegetables, nagkantidad og 5,500 pesos ang palit ato. Imagine ka, naka-save na ka og 5,500. Kay naa naman sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ang green tea. Kung makabisita mo Japan, China, Vietnam, Thailand, bisan diri sa Pilipinas, ang plantation sa green tea pertig yung lapara. Kay number one nga in demand ang green tea kaysa ubang mga tea. Oh, nag-una gina siya. Proven iya. Na ay mga organic kuan products nga ang mga panapton sa gulan o green tea. Oh. Ang ilahang mga kuan sa mga pagkaon tanan manaay green tea. Kaya ano man, health conscious naman mga tao karon. Ang ubang sangkap pagyod sa ato ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee kining mangustin. Popular naman po kayo ng mangustin. Wala naman yung tao nga wala makailag mangustin. Ang mangustin, usa sa mga pinakalami nga prutas sa tibuok kalibutan, gitawag ni siya Queen of All Fruits, no? Reina sa tanang mga prutas sa tibuok kalibutan. Kay dunay history ani nga prutas nga mao kini siya ihalad sa mga harianon nga mga pamilya sa unang panahon. Munang gitawag kini siya og the Queen of All Fruits kay tungod sa kalami niya, unya tamis unya. Nagtuon ang mga eksperto about sa kining mangustin. Dito nakita nga perting daghanag benepisyo. Vitamin C, electrolytes, amino acids,
naa tanan ang mga minerals, naa ay mga nutrients, taggang kay health benefits ang mangustin. Nga naa usab sa atong Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, mo na nga, naa ay mga testimony nga ni nindot ang ilang katulog, di na sila mag, dili sila kulbaan, ako naikag ko ni ining ilang mga testimony. Ato unang tsatsahan ka diod, engineer, para mas mula samot og kalami ning atong pag-inom sa kape mientras init-init pa. Kay kini nga kape makapa tangtang sa kakapoy og kalaay. Okay?
Okay. Maayong kabuntagon pag-usab ka natong tanan. Humanata sa ato ang chacha time. Okay. Maminaw na ta o balitang kape, mga higala. Bilang Best Coffee Brand sa katatapos labang na Netizens Best Choice Awards 2018, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Personal na tinanggap ni Coach Eddie Mahilom ang prestigyosong award dahil sa responsable at phenomenal na paggamit ng internet para ipalaganap ang magandang epekto sa kalusugan ng kanyang kape. Narito ang balita. Kinilala bilang Best Coffee Brand sa katatapos lamang na Netizens Best Choice Awards 2018 ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee dahil sa dami ng views, likes and shares ng mga videos at mga posts nito sa social media. Gamit ang makabagong teknolohiya, ginamit ni Coach Eddie Mahilom ang social media, lalo na ang Facebook, sa pagpapalaganap ng magandang balita na hatid ng kanyang kape. Well, ang basis po dito, yung presence natin sa social media. No? Ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay nakakuha ng popularity na mataas sa social media, especially in Facebook. So maraming umabot na ng 1 million likes yung isang video natin sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Tapos yun ang nagbigay ng attention sa Netizens Best Choice Award na... At dahil dyan, international awards ang nakuha ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kahanay ng Coach Eddie Coffee sa mga nabigyan ng parangal ang ilan sa mga trending na opisyal ng bansa gaya ni Senator Cynthia Villar at Manila Mayor Scott Moreno. Gamit ang social media, mas madali na ngayon ang pagpapakalat ng impormasyon sa madla dahil karamihan sa mga tao ngayon ay may access nito. Palawak ng palawak or nag-increase ang ating market ngayon dahil yung good effect ng product ay talagang nandyan, yung may resulta. Hindi yung ordinaryong pag-inom lang na walang nangyayari. Ito talaga, every time na may bumibili, bumabalik at nagpapasalamat dahil maganda ang pakiramdam nila sa pag-inom ng ating produkto na Coach Eddie 10-in-1 Coffee. Umani naman ng positibong komento ang coffee drink mula sa mga attendees ng awards night na maswerteng nakatikim nito. Ah, oo, masarap. Ano yung impression niyo, sir? Hindi, I tried it kasi nga maganda. Nung malaman ko may mangustin to. And talagang it's a green product, it's a health product. Kaya natuwa ako kasi ako hindi ako coffee drinker eh. Kasi ako all my life, talagang ako tea drinker lang. So I never tried coffee because I tried this one and it's working. Kaya nagulat ako, hindi sa acidic. Ang taunang Netizens Best Choice Award ay kumikilala sa tagumpay ng bawat individual at entrepreneur sa pagpapalaganap ng programa at produkto gamit ang social media. Kinikilala rin ng award-giving body ang tama at responsabling paggamit ng internet para maging halimbawa sa lahat. Ang tagumpay namin ngayon na ito pangalawang award na natin ito ngayong taon 2019. Kasama kayo dito, lahat tayo dahil... Nag-uulat, ito si MJ Mondihar, SM9 News. Muinom sa kusa kong kape. Uy, Saira, ikaw kini? Kadali, kundi mo nakalimot na ako doon ha. Doha palang ganit kabuhan mo at magkita. O din ka magkailan ako. Ang mislima ng imong lawas o gihamis ng imong kutis. Unta may imong sikreto? Dili na sikreto. Kanunay lang kumuinom sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, dulig daghang sangkap na makahatag og kaayuhan sa tun lawas. Unsa pa ng lit? Sama sa green coffee. Nandere creamer. L-carnitine nga makapahili sa tambok sa tun lawas. Unya, mag-convert nito sa energy. May stevia, maingong mansab, mangustin nga makatapang sa kaayuhan sa itong panglawas. Green tea, o maingon man usab green barley. May sangkap usab na robusta coffee. May collagen, ingon man, psyllium husk fiber. Ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay, o mulindot ang iyong lawas, muhamis pag yung naging panit, inumatag adlaw sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdili ka sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kisama na ko, mukita ka pa, muhimsog pa kanunay imong panlawas, o mahimong sexy! Ate, kaya ka kami? Ate, kumikin sa daga ha! Mabuyag ha! Mabuyagan ta!
Maybe face ka magyakon tanawang di santa masin pangidaron? Tungod kinisa ko yung sekreto. Ang Flux Probiotics Health Soap aduna kini natural ng sangka for all types of skin. Mapatay sa kagaw, hinungdan sa baho, sa lawas at infection sa panit. Aduna kini lactobacillus, CMD, o citronella herb extract. Aduna pabili flawless, hinso, gubatang tanaw ng kutis. Sama na ko! Flux Probiotic Health Soap. Ang tubag sa imo mga pangutana, aduna pabiling flawless, hinso, gubatang tanaw ng kutis. Feeling germ-free pa. Tungod kay aduna kini botanical extract in a probiotic formula. Ang Flux Probiotic Soap mapalit sa La Nueva Pharmacy, for Chasers Pharmacy, Diddings Pharmacy, July Pharmacy, o sa Tanang Butika. Besh! Kumusta na? Besh, ikaw ni! One month ganit ang wak nagkita, ni guwapa o ni blooming naman ka! Wasi mong sekreto! Nakay love life, no? Zero love life pa, Besh, oy! Pero akong sekreto, akong nadiskubrihan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap! Skyscrapers Beauty Soap? Pari-pariha naman natin ng Beauty Soap! Lahi ang Skyscrapers, Besh! Kay ginamakini sa walo ka mga natural plant essences! Doon na pagkini vitamin A, C, E, o trace mineral! Ang imong panit, healthy, radiant at glowing. Oh, mo ba? Sige, akong suwayan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap. Ano duhan at ang gwapa? Ang Skyscraper Beauty Soap mapalit sa mga suking tindahan ug mga nag-unang mga butika. Kung gusto mo mag-dealer sa ato ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, pag bisita lang kamo sa atong mga 4,500 pesos ng atong membership. Karong adlawa, padayon nato nga paliguno nato ang atong panglawas aron makasurvive ta sa panahon karon sa mga sakit-sakit. Diri sa ato ang programa, dun ako'y mga impormasyon nga akong ipaambit kaninyo. Baso na lang, makatuna ninyo, unya inyong ma-apply sa inyong kinabuhi, kaya ako naningkamot man sad ko nga makasurvive ko. Now, inigumana ning akong ang atong discussion ni atong topic. I-post lang ninyo inyong mga comments, send lang mo sa atong cellphone number 0921-604-4155. Kay ato rang basahon inigumana atong istorya ning atong topic. Importante mo guni kay gusto na gyud nako nga ako ning humanon ang atong discussion about sa fiber cleanse nga bagong product nato, ikaduha ni nato nga signature product ang fiber cleanse brand or fiber cleanse powder juice nga puno sa mga benepisyo nga ato makuha nga kung unsay gikinahanglan nato mao kini makahatag sad nato og suplemento. Kini siya dili ni siya tambal, usa kini siya ka klase sa mga prutas ug mga utanon nga ang dili nimo makuha kung pananitan kulang kag vitamins, kulang kag nutrients, wala kay panglimpyo sa imuhang tinae, or gusto ka og ligon nga panglawas kada adlaw, kining fiber cleanse nato nga produkto usa ni sa mga maayo nga food supplement nato kada adlaw. So unsa ba kining fiber cleanse? Kining fiber cleanse usa kini ka matawag nako ning imported product kay didto man gi manufacture sa Malaysia. Again, fiber cleanse is manufactured in Malaysia. Kay mao man na ang akong manufacturer sa kape, manufacturer na ko aning bagong product na to. Sila mo ay akong partner. Dito lang ko nagkuha kay kining manufacturer manggod na to is recognized and accredited sila worldwide. Actually, this manufacturer is one of the biggest supplier of raw materials worldwide. So tanang nga mga tao sa tibuok kalibutan nga dunay mga kumpanya diha magkuha sila kay sila mao ay pinaka the best nga supplier sa mga raw materials. Ang fiber cleanse ako ning formulation. So ako'y nagbuot kung unsay isagol. Kung unsay mga ingredients. Unya ang final decision ako sab kay ako may mutilaw. Actually pagsugod aning ato ang fiber cleanse, ako ang nagtesting primero kung unsay effect sa ako . Kay dili man ako ni siya i-promote kung walay nahitabo nga kaayuhan sa akong lawas. Kay mahulog man ta nga bakakon nga magsigi tag-ingon nga okay kaayo,
nindot epektibo unya di wala dai say effect. So ako gyud ang una nga naggamit aning fiber cleanse. Unya nakita nako ang nindot nga mga epekto gani kapila ni giusab-usab namo ang timpla niini, ang sangkap niini kay wala makapasar sa ako ang taste or sa ako ang quality control. Pero dili ako ang scientist, dili pud ako ang chemist nga nagkuan ani, nagcombine nga mahimo ni siyang ingon ani karon. Pero ang formulation nini gikan gid sa ako. Originally signature gini nako ang fiber cleanse. Now usa sa mga ingredients nato aning fiber cleanse nga gikan sa utanon is the ampalaya. But before explaining the ingredients or presenting to you the entire substances of fiber cleanse, kining napulo ka mga sangkap or ingredients sa fiber cleanse, doon na kini siya benepisyo, no, sa atong lawas, like detoxification and cleansing. Detoxification process is pag limpyo sa mga hugaw sa atong lawas. Pwedeng mugawas sa singot, pwede mugawas sa ato ang pagginhawa, pwede mugawas sa pagpangihi, or pwede sa ato ang paghabwa sa atong hugaw. Muna siya ang paagi sa detoxification. Okay, ang uban nga moingon nga ang pagdetox kanang muhabwa lang ka og daghang hugaw. No. Ang detoxification and cleansing mahitabo na siya sa ato ang tibuok lawas nato. Ako nang gidiscuss sa inyo ha nga dunay lima ka parte sa atong lawas nga muhabwa og hugaw. Number one, ang atong baga. Pinaagi sa pagkulihad nato og pagpagawas og plema, hugaw kana nga iyang gipagawas og ang atong carbon dioxide. Kining carbon dioxide mao ni ang hangin nga mugawas gikan sa imong lawas. In other words, carbon dioxide is a waste air. Usa ka basura na nga hangin na kinahanglan mo gawas. Ang hangin nga mugawas sa atong baba, basura na siya nga hangin. Ang hangin nga musulod sa ato ang lawa, sa atong lawas pinagi sa paghanggab nimo, gitawag kana siya og oxygen supply. The air that we breathe is the oxygen supply. And the air that we exhale is the carbon dioxide or the waste air. Usa ka basura nga hangin. Number two eliminating organ in our body is our skin, ang atong panit, which is the largest organ in our body. Ikaduha na siya nga parte sa atong lawas nga mo labay og hugaw, pinaagi sa singot. So ang pagpasingot, maayog yun na siya kada adlaw. Kanang pag-chat-chat ninyo, ayaw ninyo gunahuna ang asa man yung mga music ni Coach, mga kinaraan, kanang balik-balik, dili na maoy punto sa akong pagpatugtog sa chat-chat, nga malingaw lang mo. Ang purpose sa chat-chat music everyday is already doing your morning exercise. Nasabta ninyo? Nga ang pagsayaw nato kada buntag, mauna ni panahon nga maka-exercise mo, kaya na ang uban walay singot, walay pasingot. Ang uban magpasingot og buntag, magpasingot og unto, magpasingot og gabi, magpasingot og kadlawon. Kining buntag, ato yung andamo nato gagulingon nga manggawas atong mga singot. Because that is one way of eliminating toxins away from our body. Usas pa maagi ka na nga atong gilabay ang mga hugaw sa itong lawas, pinaagi sa ato ang singot. So, duyugan yun ninyo ang cha-cha music. Ayaw ninyo nag-ibaliwala. Nga moingon mo, ay, way lami ang cha-cha, di ko ganahan. Dili na mao'y tuyo nako. Ang tuyo nako, nga sa imo hapalang pag-cha-cha, paningto na ka. Once manggawas ang mga singot, kada adlaw nimo ng gibuhat, ang mga hugaw, ang mga sakit-sakit sa lawas mo, hinay-hinay o kawala. Unya, pagkahumanin mong cha-cha, muinom kag daghang tubig, unya,
Ang uban, ang ako ganing ganahan, before ka mo tsatsa, inom na ka og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee para nindot ang imuhang metabolismo. No? Ang atong metabolism. Kining atong metabolism, mura ni siyang makina. Nga kinahanglan, i-warm up ni mo. Mabitaw na ka ng dugay makalarga ang sakyanan, kinahanglan imo ng paandaron. Usa ni mo, idiritso og padagan kayo. Butang na to, imong sakyanan, engineer. Usa ka tuig, nga wa ka dagan. Unya, after 1 year, imong gipadagan, dritso dahing kagbulhot. Madaot ang sakyanan, ana. So, imo sang painiton ang makina. Nga igo-igo, nga maka-cycle ang oil, maka-sulod ang oxygen sa sakyanan. Kay, abi ni mo ang sakyanan, ang inahanglan sa na silag oxygen. Doon na pump nga mupasulod o hangin sa tanang parte sa engine area. Para inigdala, inigsugod na niya dagan, dili ka maabirya, nasabta ninyo. So, maupod na sa atong lawas. Kada adlaw, sige tang ga-warm up, chacha, di na ta magdepende kung unsa ipatukar na to. Ang wala kasabot, mangundang, mangyamid, manaway. Pero ang nakasabot sa chacha music na to, magpasalamat yun siya kay panington siya kada adlaw. Mauna siya'y binipisyo. Because of detoxification. Mauna siya ang pamaagi sa pag-detox, paglabay o hugaw sa itong lawas. Number 3, parts of our body that eliminates waste materials or waste substances is our kidney. Ang atong kidney mo limpyo sa atong dugo, unya ang hugaw, iyang ilabay dito sa ato ang pantog o ang pantog mulabay sa atong ihi, paggawa sa atong lawas. Number 3, number 4, is our atay, our liver. Ang atong atay, mo limpyo sab kana siya sa atong lawas. Mo bitaw na nga, ang pinakalami nga parte sa lawas sa hayop, engineer, is atay mong yun. Maopo na'y pinakadaghag hugaw. Maingon ka nga, ang dugo mo ihugaw, mas hugaw pa ang atay. Pero sa man, lami mong yun, engineer, ang atay. Ang atong atay, maoy basuriro sa atong lawas. Nasabta ninyo? Naminaw mo nako? Ha? Naminaw mo? Ang atong atay, maoy basuriro sa itong lawas. Siya maoy in charge sa pagbahig-bahig mga higala. Unsa man siya sa kuan ka nang sa basurahan, gani nga, ilahi ang malata, ilahi ang dili malata, ilahi, na ay segregation system. Maupod na ang atong atay. Ang hugaw nga iyang makuha sa atong lawas, dito na niya ilabay sa ato ang tinae. Padulong dito sa atong large intestine. Niya ipagawas, pinagi sa sigmoid colon. Ang uban pang hugaw, iyang ilabay diha sa atong panit. Muna nga kung doon na kay sakit sa atay, usahay, mangatul imong panit, or mura ka og maghabwa og hugaw, or maghabwa og lapok. Nakabantay mo, ana, nga na mga tao maghabwa og hugaw, engineer. Nidako ang iyang tiyan. Unya, nalibang siya og lapok. Wa na, gibarang yun eh. Kay ni dako ang tiyan, nalibang og lapok. Sultihan ta mo, nga kung duna kay sakit sa atay, mudako ang imong tiyan. Unya, ang mga hugaw og mga patay nga dugo, kay kining atong atay, naaman diha ang bulog sa dugo. Muna, delikado yun ang atay kung masamad, kay mag-bleeding yung gana, pwede ka mo sukag dugo, pwede ka malibang og dugo. So, dito ilabay sa atong atay, ang patay nga dugo, or ang mga dugo diha sa atong hugaw, muna nga, kung maghabwa na ta sa atong hugaw, pirting ito, ma engineer, kay mga patay ka na nga dugo, nga gilabay sa atay. Nasabta ninyo. Unya, kanang usahay po, ug na ay mga hugaw nga ilabay sa atong atay, diha sa atong panit, maglagom-lagom ang atong panit. Nya mo yung unta, hala, gikusi mangkog diwindi. Kay nang lagom maning akong mga panit. Maura ba na itinuhuan na ito sa bukid, nga gikusi ug diwindi. Sa pagkatinood lang dili, diwindi ang hinungdan ana. Ang hinungdan ni ana, ang atong atay. Nga naglabay og hugaw. So, unsay buhaton ko maglagom-lagom ang imuhang panit. Imo ra na siyang ihat compress. Aron, mahilis ang gatong mga gitawag na tog purple color nga mga patay ka na nga dugo. Inom lagdag ng tubig, pasingot pero mawala ra na siya. Ay kahadlok. Nga muingon nga naa kay cancer. Oo. Oh. So, ang ikalima nga mohabwa og hugaw sa atong lawas ang atong
colon system. Ang atong tinai, the small intestine and the large intestine going to our rectal or rectum area. No? Or rectal area. Kanang ato ang gawsanan sa hugaw. So, pila ka parte sa atong lawas nga muhabwa og hugaw? Lima. Number one, ang atong baga. Number two, ang atong panit. Number three, ang atong kidney. Number four, ang atong atay. Number five, ang atong tinae. Mag-exam niya ta ha. Di gani mo maka-perfect sa atong examination. Di tamutagaan og premyo. Sulat sa bulpin. Oh, sulat sa notebook. Now, kining atong product, ang fiber cleanse, doon na niya function and benefits to our body that it can detox and cleanse the toxins inside our body by using the five eliminating organs. What are the five eliminating organs? Our lungs, skin, liver, kidney, and our colon system. Mutabang ni siya sa lima ka parte sa atong lawas nga manghabwa og hugaw, engineer. Nasabtan ninyo? Basig naglibog mo, haing na lang ko ninyo. Number two, ang fiber cleanse product na to can also manage our weight or our body weight if we are searching or aiming for a sexier body or body shape. Maubitaw nga ako, ga-exercise ko karon, engineer. Ah, panington yung kupirmi kada hapon. Lami kaya kung paminaw. Unya, naapamang ko yung fiber cleanse kay ang mga samples, ako ra may nag-inom, engineer. Wa may laing akong ipainom. Bisa ako asawa, wa ako paimna. Kay ako pag yun ang mag-obserbar kung unsa yung effect sa fiber cleanse. Akong gisagol diri sa ako ang calamansi juice. Nindot niya akong calamansi kay hasta ang iyang mga pulp ani, engineer, ni sagol. So inig-inom ni mo ani murag yugang nagkaon og ganang kalamansi. Sagulan ako og fiber cleanse. 10 plus 1 equal 11 in 1 na. Now, ang akong paminaw samtang ga-exercise ko, walking exercise, unya ga kuan ko, ga trim down ko sa akong fats kay during the pandemic, medyo lami ang kaon. Unya medyo ni dako na akong tiyan. Iko dili ni maayo kay ngano samtang namura kog nanambok, engineer, dali ra ko hangoson, maka lihok-lihok lang gani ko gamay, mangusog ko gamay, muhangos naman ko. Kuy, di ni maayo basi unya og mauna pa ko ninyo kamatay og di ko magamping sa akong lawas. No, wala nya, wala na unya moy Coach Eddie diri sa radyo og mahibaw-an ninyong giatakis kasing-kasing kay kung manambok ka, engineer, delikado man na. Ang pagpanambok, delikado. Kay musaka imong fats, musaka ang imong triglyceride, musaka imong sugar, and mauni siya imong trigger sa pagsaka sa imong blood pressure. Muna, mostly sa mga tambok or mga obese, muabot yun ang punto na sila maigo sa gitawag nga hypertension or pag-increase, pagsaka sa ilahang blood pressure. Ikatulo nga health benefits and function of fiber cleanse brand or powder juice. Kay ikutaw ramon ni mo sa tubig, engineer. Kaya imno ni mo, ishake ni mo. Parianig, pwede ni mo isagol sa mga shake ni mo ang fiber cleanse. It is a good immune system booster. Karong panahon na ang musurvive sa atake sa virus ang mga ligon ra og immune system. Walay binisaya sa immune system, walay tinagalog sa immune system, but I can explain it to you in layman's term. Nga ang atong immune system daw susama sa kampo sa military sulod sa atong lawas. Nga kung dunay mga atake mo padala siya og mga sundalo, og kini mga sundalo sa ato ang lawas gitawag kini nato sila og mga antibodies. Or in medical level, gitawag ni siya og T lymphocytes and B lymphocytes. T cells and B cells are soldiers or antibodies inside our body. Now, kinahanglan tagligon ng immune system. Kay kung dili kaligon og immune system,
delikado kayo nga di ta makasurvive karong panahona. Hinuna atay mga basic health protocols like social distancing, at least makalikay ka. Naa kay gamay porsyento nga makalikay sa virus. Wearing your face mask on public places, okay ra nga mag-wear sa imong face mask. Ako magsulob magyugog face mask sa public places. Pero kung ako ra usa, ano magsige man kog sulob og ganang face mask? Pareha nang naa ko ron diri sa istasyonan sa radyo, ako ra man usa diri. Unya si engineer naapod sa pikas nga lawak nya gi-incubate man puna siya. Mura siya gisuod sa aquarium, ako po gisuod sa aquarium. So dili ko ingon nga mag-face mask ko aron hayahay ang akong paginhawa. Pero kung mugawas ko, like maadto ko mall, maadto ko wet market or public market, kay usahay ubanon man ko sa akong asawa mangumpra, sulob gyud mi og face mask and face shield. Kay mao may requirements. Pero kana siya just to protect yourself and also the cleanliness or hygiene or washing of our hands. Importante man na siya. Kay bisag wala pa'y virus engineer, obligado gyud tang manglimpyo tong kamot sa di pa ta mangaon. Kay kining atong mga kamot, kining palad na to, there are millions of microorganisms nga naa sa atong mga kamot, no? Like germs, parasites, viruses, bacteria nga atong mahikapan nga invisible to our eyes. Di na to makita sa atong mga mata, pero perting daghanang na napot ya. And by using Flux Probiotic Soap, Skyscrapers Beauty Soap, malimpyuhan ang atong lawas 101%. So we are protected inside and out. Kanang magpicture ko sa Facebook, ako man lang tangtangon ang akong face mask. Ang aman sa bisag na ako kanang magpicture ko, di maklaro akong naong kung mag-face mask ko. So dili bot ipasabot nga abi kay nagpicture ko sa Facebook, kanang mag-selfie ko, ya akong gitangtang akong face mask. Wa na ko mag-face mask sa public area, mag-face mask mo ta oy. Kasabaan biya ta. Makitaan ka sa mga nagsuri-suri diha nga ato mga kuha na to, mga frontliners na to, niya wa ka mag-face mask. Ya, kung musulod kag mall, di biya kakasulod o di ka mag-face mask. Now, padayon ta. Immune system booster ang hisgutan. Fiber cleanse is the best. Nganong mo ingo man kung the best? Kay tungod ni ining mga ingredients niya. Number one, ang ampalaya. No, unahon na itong discuss ang ampalaya nga usa sa mga ingredients sa fiber cleanse. Abi ninyo, kining ampalaya or palaya sa English, sa Western countries like America, Canada, Europe, di man na ampalaya ang tawag dito. Bitter melon or bitter gourd, mao nay tawag sa ilaha dito sa Canada. Pait nga klase sa melon. Pero kinisyang ampalaya diri sa ato, kay wa man gyud makalupig sa atong mga vegetables diri sa Pilipinas. Actually, kita'y supplier sa mga utanon dito sa kuan, sa England, sa UK. Kita'y ga-supply nila mga watermelon na diri engineer. Dito biya na i-supply sa laing nasod, sa Canada. So kinisyang ampalaya, dili man siya animal-based. This is a plant-based product. And anything that comes from plants is considered alkaline or non-acidic. So tungod sa iyahang alkalinity, even ang malaria nga kondisyon, murag dili sila ka-survive. Ang environment sa imuhang lawas, once taas ang pH level, ang mga microorganism, mga harmful microorganism cannot survive. According to Dr. Otto Warburg, a Nobel Prize winner, according to him, viruses and all types of pathogens, meaning harmful microorganisms, cannot survive in an alkaline environment. That's according to Dr. Otto Warburg. Ug kining ampalaya, maayo pud ni siya sa kanang kondisyon nga jaundice. Jaundice is mangyelo ang imong kalimutaw, mangyelo imong panit. Naay mga tawo nga ingon ana, magyelo ang panit, magyelo ang mata, kalimutaw. Kinahanglan ka nga mag-juicer ka permi og ampalaya. And it is a good supplement for our liver. Ilabi na kung fatty liver ka. Mas the best yun na siya nga
magsigi kag kaon og paliya. And ampalaya juice can also helps eliminate tiny stones in our kidney. Dili ta mo ingon nga tambal ang paliya, pero makatabang siya sa paghabwa sa mga pino nga mga bato-bato sa ato ang kidney. Kining type 2 diabetes, there are two types of diabetes mellitus or DM. Type 1 diabetes mellitus and type 2 diabetes mellitus. According to the expert, the type 1 diabetes, the cause of it is due to autoimmune disorder or autoimmune attack. Ang imong kaugalingong lawas, mauray ni atake sa imong pancreas, unya maunay rason nga ni tumaw ang type 1 diabetes. Ang type 2 diabetes, gikan kini sa usa ka tawo nga naghinubra ang konsumo sa sugar. Mao nga nisaka ang iyang blood sugar. Mao na siya gitawag na itong type 2 diabetes nga due to our lifestyle. Makatabang ang ampalaya consumption. Ampalaya is also a good cancer fighter because ampalaya is very high in antioxidant that even the abnormal cells, which is the cancer cells, dili kadawat. Murabag ang movement nila hinay. And good for the skin. Oh, poor digestion, di ka mahilisan. And ampalaya is very rich in vitamin A. Muna akong giingon nga, ang vitamin A, dili ra ingon nga, makaon ni mugikan sa mga yellow foods. Vitamin A is not only limited to yellow foods. Vitamin A is present in every fruits and vegetables. Pero mas labing daghan sa mga yellow foods. Muna nga, kung naakay eye problem, ang ampalaya juice, makatabang yun na siya. And the good thing of consumption of ampalaya juice or ampalaya salad, unsay gusto nimo buhaton, basta ako lang nga recommendation, ayaw lang yun na siya ipaaging mantika. So, kung health conscious ta, mo-minimize yun ta sa konsumo sa mantika na ito, ilabi na kining atong mga ordinary nga mga oil, na ay mga recommendations ng atong mga expert, vegetable oil or olive oil, mas the best. No? Kaya kining olive oil and vegetable oil is a healthy oil compared to ordinary oil. Pero kung walay laing mantika, as long as i-minimize na yun ni mo, dili lang yun ni mo palabihan na maghinubra ka sa mantika. So, ang ampalaya, makatabang po kini sa reproductive system na to, sa babae o sa lalaki. Daghan siya og health benefits nga mahatag ana. Now, ang atong fiber cleanse, in every sachet of fiber cleanse, daghang ampalaya ang giprocess ana para ma-extract ang 100% nga benefits sa ampalaya. So inigtimpla nimo sa fiber cleanse, dili na siya pait. Dili na siya ingon nga kanang lain ang iyahang lami niya kay ang gi-extract sa ampalaya katong mga nutritious benefits nga makuha nga gikinahanglan nato kada adlaw. Again, ang ato ang fiber cleanse, this is not a drug. This is a supplement and no approved therapeutic claim. Ugma, akong ipadayon ang ikaduha nga ingredients sa fiber cleanse, ang mangosteen. The benefits of mangosteen. So ato ning i-discuss ni hinay hangtod nga ma-educate about nining atong new product, ang fiber cleanse. Daghang salamat sa ugma gihapon samang higayon samang takna dinhi sa atong tulumanon sa maayong panglawas. Kauban ninyo ang inyong higala og katambayayong Coach Eddie Mahilom nga moingon, go with God because God goes with you. Maski pakusgan, maski palamda, maski paminawan sa kadaghanan. Ania ang alternatibong radio, DDYAR, Shetta Size 5, Sunshine Radio, kapartner mo sa balita ug serbisyo. Katungod nimo nga masayod sa kahintang simong panglawas. May kahadlo ka ba o kabalaka tungod kay aduna kay balatian sa imong panglawas? Naglibog ka ba tungod sa kadaghang doktor o klinika nga imong gituulan apan way alibyo o kaayuhan ang imong sakit?
Ginawa ang Skyscrapers Health Program. Matag buntag gikan alas 8 hangtod alas 12 sa udto. Kauban ang usa ka lisensyado og wellness consultant, Health Coach Eddie Mahilon. All right, good morning mga higalang mga tigpaminawan sa tibok Kabisayan ug Mindanao. Padayon na nga to ang pagserbisyo kaninyo. Abli kanunay ang atong mga centers sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. Og mabisitahan usab ninyo ang atong center sa Bacolod. Mamahimo usab kamo nga mobisita sa atong mga center aliwanay Balamban. Pwede sab mo mo bisita sa atong center sa Skyscrapers Bilderol Street, Cugon, Tagbilaran City. Skyscrapers Bilyalon Building, Jones Avenue, Cebu City at Bangranasias PLDT. Or pwede sab kamo nga mo bisita sa ato ang affiliated center sa Skyscrapers sa Hokkaido Building, Cervantes Street, Dumaguete City. Sa tanan nga mga ating paminawa nato, pinagi sa radyo natin Balamban, maayong adlaw kaninyong tanan. Og ingon man sa atong mga ating paminawan dinhi sa probinsya Sugbog bang mga kasikbit nga mga isla ug mga balangay, mga barangay sa probinsya Sugbo, nagpaminaw kamo kanunay dinhi sa atong programa sa DYAR Sunshine Radio Cebu, City Size 5 sa dial sa inyong mga radyo. Kung gusto mo nga mo send o mo padala sa inyohang mga messages or sa inyohang mga mensahe or gusto mo mo text, pwede ka mo nga maka-send sa akong cellphone number 0921-604-4155. Usbo na ko, pwede mo maka-send sa inyohang mga mensahe kung naamoy mga pangutana or testimony sa kaayuhan nga inyohang natagamtaman pinagi ni akong programa. Mamahimo kamo nga mo padala sa inyong mga messages 0921-604-4155. Or pwede sab kamo nga pwede kamo nga mo log on sa inyohang mga Facebook account. Kay doon naman tayo live streaming video. I-search lang ninyo sa inyong mga Facebook account DYAR Sunshine Radio Cebu. Ma-search na ninyo o niya, pwede na ninyo nga i-post sa inyong mga wall, i-like lang ninyo ang fan page o pinagi niya na makakita na mo, makatanaw mo sa ato ang live program from 8 o'clock in the morning until 12 noon. Usbo na ko, makadungog sab mo sa ato ang programa pinagi sa inyong mga Facebook account alas 9 maghangtod na alas 12 sa untong tutok. Now, katong ganahan nga mag-register as dealer or kuan sa ato ang Coach Editing in One Healthy Coffee, 4,500 ang ato ang kuan karon membership. Naananay upat ka box ng kape, naay sabon, naay tsaa, o gubang mga produkto worth 4,500. Sa sunod di mo palit, discounted na ka, pero pahinumdum lang ha, dili ta networking. Wala tayo recruit-recruit, wa taan ng mga downline-downline. Direct selling rin ni ato. Maka-avail mong discount, maka-avail mong promo. Dili ka ganahan mamaligya, personal use ra, pwede rasab kayo. Okay, maminaw na tagpahinomdom sa Flux Probiotic Soap, sa Skyscrapers Beauty Soap, o sa ato ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Happy. Ate, ikaw ni? Abi ko pagkisang daga ha? Mabuyag ha? Mabuyag ang ta? Baby face ka mangyapon tanaw, bisan pa mo sa imo pangidaron? Tungod kini sa akong sekreto, ang Flux Probiotics Health Soap, aduna kini natural nga sangkap for all types of skin. Mapatay sa kagaw, hinungdan sa baho, sa lawas, ug infection sa panit. Aduna kini lactobacillus, CMD, ug citronella herb extract, aron pabilin flawless, hinsog, batang tanaw, and kutis, sama na ko. Flux Probiotic Health Soap, ang tubag sa imo mga pangutana, aron pabilin flawless, hinsog, ug batang tanaw, and kutis. Feeling germ-free pa, tungod kay aduna kini botanical extract in a probiotic formula. Ang Flux Probiotic Soap mapalit sa La Nueva Pharmacy, Purchasers Pharmacy, Diddings Pharmacy, July Pharmacy o sa tanang butika. Besh! Kumusta na? Besh, ikaw ni! 1 month na ganit ang wa nagkita, ni guwapa o ni blooming naman ka!
Usi mo sikreto. Nga kay love life, no? Zero love life pa, besh, oy. Pero akong sikreto, akong nadiskubrihan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap. Skyscrapers Beauty Soap? Pari-pariha naman natin ng beauty soap. Lahi ang Skyscrapers, besh. Kay ginamakini sa 8 ka mga natural plant essences. Doon na pagkini vitamin A, C, E, o trace mineral. Maungang imong panit, healthy, radiant, and glowing. Oh, mo ba? Sige-sige, akong suwayan ang Skyscrapers Herb Garden Premium 8-in-1 Beauty Soap. Aruduhan na tang guwapa. Ang Skyscraper Beauty Soap mapalit sa mga suking tindahan o mga nagunang mga butika. Uy, Saira, ikaw kini? Kadali, kundi mo nakalimot na ako doon ah. Doon pa lang ganit kabuan mo at magkita. O din ka magkailan ako. Ang Miss Liman ng imong lawas ug nihamis ang imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili ni sikreto. Kanunay lang kumuinom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee, dili daghang sangkap na makahatag og kaayohan sa tun lawas. Unsa pa nang lit? Sama sa green coffee, Nandere Creamer, L-carnitine nga makapahili sa tambok sa tun lawas. Unya, mo-convert nito sa energy. May stevia, maingon man sa mangosteen nga makatapang sa kaayohan sa itong panglawas. Green tea o maingon man usab green barley. May sangkap usab nga robusta coffee. May collagen, ingon man, Selenium Husk Fiber. Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee, lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay o mulindot ang iyong lawas, muhamis pag yung dagimong panit, inlumadag adlaw sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kasama na ako, mukita ka pa, muhimsog pa kanunay imong panlawas o mahimong sexy. Bueno mga igala, sa atong pagpadayon, ato unang tagaan o paugnat sa kusog. Mga nanay, tatay nga naas panimalay sa mga nanagtahi diha. Oh, katong mga nananom diha o kamunggay, nananom diha tanglad, maing buntag ninyong tanan. Sa mga namisbis ilang mga tanom. Sige. Kining Chacha, dalit kini kaninyo sa ato ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kape nga makapahamis sa panit, kape nga makapahamis sa kutis, kape nga makapanormal sa atong blood pressure, kape nga makatabang sa mga diabetison, kape nga makawala og arthritis, kape nga makahatag og maayong kalig-on og kusog sa atong lawas. Maong batasan nato ang pag-inom og Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Tungod kay kini lamang ang kape nga healthy na, nagkape ka pa. Cha-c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 ha
Oh, sige. Og sa tanan pod nga mga naminaw kanato nagsunod sa tibuok Kabisayan ug Mindanao nga padayon sa pag ikid-ikid ug pag pasingot chacha dinhi chacha dito kada adlaw ako manghinaot nga kamuna sa maayong kahimtang ug naa sa maayong panglawas og ako nalipay tungod kay kining akong programa na himo ng kabahin sa inyohang kinabuhi ug kanunay naglanog-lanog sa inyohang tagsa-tagsa ka mga panimalay. So ako manghinaot nga naamo sa maayong kahimtang usab diha. Okay, so kung gusto mo nga mo padala sa inyo ang mga mensahe o gusto mo mo text, pwede ka mo maka-text 0921-604-4155. Mao ka na ang atong cellphone number nga pwede ninyong mapadadaan karong orasa. Kay andam og tagana ta sa pagbasa sa inyohang mga kinini ang inyohang mga text messages aron na mahatagan atong pagtagad. Usbon ko 0921-604-4155. Mao kana ang ato ang cellphone number nga pwede ninyong mapadadaan sa inyohang mga mensahe. So minaw na ta og balitang kape mga higala. Entrada pa lamang ng 2020, agad na nabiyayan agad ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa nagdaang National Customers Choice Annual Awards o NCCAA. Coach Eddie mahilog tinanghal na Most Achiever in Business. Narito ang report. Sinalubong agad ng bagong award ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa pagpasok ng 2020 matapos itong gawaran ng parangal sa National Customers' Choice Annual Awards o NCCAA ngayong taon. Most Outstanding 10-in-1 Coffee Brand at Most Achiever in Business si Coach Eddie Mahilom, kung saan personal itong tinanggap ang award sa Diamond Hotel sa Maynila. Customer satisfaction ang batayan ng NCCAA sa lahat ng nominees. Nakatangi ang taglay ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kailangan masatisfy natin ang mga customer natin sa produkto na yung kanilang binayaran ay value for money. Importante yan dahil requirement ng Department of Trade and Industry na 75% ng binayad ng tao ay masatisfied sila. At na-meet natin yun na requirement para po ay mahalin at tangkilikin ng mga kababayan natin ang ating produkto. Ayon sa organizers ng NCCAA, world-class ang kalidad ng award-winning coffee na may pagmamalaki nating mga Pilipino. Napakagandang pagkakataon po to. This is a very big privilege for us na mabigyan po kami ng isang award na kung saan nakakuha ng mataas na satisfaction sa mga customer namin. And this is not just an ordinary event, this is a National Customer Choice Annual Awards. At malaking event talaga ito. Kaya this is a good marketing tool for all of us na nagpo-promote ng ating produkto. Bago matapos ang 2019, ay humakot din ang pagkilala ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee mula sa iba't ibang mga award-giving bodies na kumikilala sa sarap at sa magandang epekto ng kape sa kalusugan ng tao. Okay, our assurance this year, we will maintain the quality, the efficacy of our product. At hindi kayo manghihinayang. At sasabihin ko ulit, stay healthy this year 2020. Naguulat, ito si MJ Mondihar, SMNA News. Maminaw na taong testimony, mga higala. Mayong punto, sir. Tagadiyong ganito, sir. Lapu-lapu. Marigundon. Marigundon. Okay na ba itong ano to, itong alat? Silvestri Butalin. Sa imong paggamit sa ato ang water machine, dako pag ikatabang sa imuhang pagduwa? Dako kay katabang sa ako ang kuwan, dako katabang. Kay murong utaas mo kong hangin, ang kong resistance. Mao imong nabantayan? Dako nabantayan. Yan, ganado ka mo duwa? Ang sa hilig ni mga duwa, sir? Tennis. Sa usa ka adlaw pila ka games? Sorry mo, 3 games. So nakatabang yun nga mo? Tanaw ko sa akong kuha, nakatabang yun ang tubig. Wow. Kunya, nitaas ang imong resistensya.
Parte sa lami sa tubig na bay. Okay ra. Lami man ang tubig. Lami ang tubig. Kumpara di ba alkaline user mo buka? Alkaline user kay po ko. Pero do na ba kay comparison sa alkaline? Mo tan og murag i compare sa nana nindot kidang alkaline. No. So mo ang imong negosyo tubig sab no? Wala ko negosyo. Wala ka mag negosyo tubig. Katong imong akong machine nga gipalit nimo para lagi sa akong family use. Personal use again. So mo ra na imo ang ikuan nimo. Wala kay laing gigamit atong pang disinfect sa balay nana. Wala. Okay. Sige, salamat kayo sir. Sa imuhang kasinatian. Kasi sa pangalan na to, ma'am? Joy Cavalles. Taga din ta? Old of Dalisay. Okay. Ma'am, ka nang nanikamot magyun mong makapalit sa atong machine. Sa una, usay hinungdan anong na-intriga mo o gusto mo mapalit sa machine? Usay nakapaikag ni mo? Kita na, lagi yung karangin na tayo ba't yung usap ng panglawas ba niya dilig na kaya kakaabot na naging mong mga kuan boss ka naging mga tambag yung pagkakita na. Pero unsa may nahitabo ni mama ni mo sa una? Ay, napalupog to siya ba? Nga naman. Kaya kinilagyan ka na may edad na po ba? At 84 na bias mama itong panahon na napalupog. Okay. So, ni murag ang yan. Sigurong mga kanambukong sa tiil ba? Nabili na gigaayo ka. Dili na ka-support. Oo, makasupport na siya ang lawas. So, muna malupog siya. Oo, napalupog siya, galit. Nagkita gamit, kaya ako nipa itong bisita. Basta, muta na ito, mga natural medication. Pero karon, sa diha nakapalit mo, mga pila na mo ka bulan na ginamit aning atong water machine? Hindi lang po sa bunson magamit, coach. Sa diha na nakagamit mo sa water machine, unsay may nasinati sa imuhang mama? Anong lahi na yun, coach, kaya naging may kausapan, di ko nang ipamati siya, paglawas, kainin siya ng tubiga. Unsa may yan ang pamati? Murang mabaskog bitaw kuno siya si M kung makainom siya ning upuan sa okay. Machine. Okay. Unya unsa pa kanang wala mo ilay na bantayan niya aside sa nabaskog iyang lawas unsa pa may lain kanang nilami iyang katulog sa man. Murang dili sa takakwat na ako kay si mama magulter sa iya so kanang kanang panuigon baka okay. Kanuna ay bitaw magunahunag mga maot kung hindi siya katulog. Oh, pero sa ikaw nagamit ba pug kaning water machine? Oh, okay kanang bitaw umhon ko niya si Punon. Okay. Kanang hindi man jud tik-tik. Nagkitagaan ko niya tulog ka kuan, ka putos ba, siya imo po na. Yung muna, kung mag-ubo ka ni ko si Puno, murag ako yung nun. Mabakog ko kabuog, ikin tubig niya. Nandali lang maulian. Oo, murag lahi na yun ko. Yeah, imo paminaw sa lawas, gaan? Oo, gana-gani, maglabad yung mga ubo ka, at yung makainom ka, ni murag ito, pagkagaan, yung mabasko ka ba? Tumot lagi na sa oxygen na nasa okay, tubig. Siguro, oh. So, karon ma'am, laktod ka pagkasulti, kung sa may imuhang ikahatag nga kadasig sa mga naminaw karon nga gusto pod nga kana makapanagiya sa machine ba lagi unta og kung mahimo lang unta na pod na lagi unta tay budget ba mayo gid ipalit og water machine pero nakapalit man gyud mo diba asa imo lang manghod pero sa dito lang kamo kuha niya og well sa pagkakaron ni siya nga kamo lang say gamit na para ni mama okay eh lahi ra man jud ka yung pamati nga nakainom siya so ang tagiya aning imong machine imong manghod. Ah, okay. So, yeah, maghihatag lang po siya, pabor na mo, patahod ni mga tabang lang. Mo, tabang lang. Kaya, kaya okay, magiging tanang imo mga hirap para gil ko. So, lagi galing lang, magiging pag yung magiging kaabot. Ah, sige lang. Importante nga. Naminaw ba mo permi sa radyo? Ako, good coach, kada adlaw, good ko. Niya, kini akong mangho lagi kay kagamugikan siya ang balay, alas 7, midya, tapos mo ulit na, alas 10. Kung huna, lagi ko po, ingon lagi ni mo nga, kung makakuha, kung makapalit mo sa akong cellphone, ako ilibre akong memory card, kaya naging mong kuan ba, programa, oh. So ba ako noon? Kung makakuha, takot ko. Kung naman akong palit ko, sabag ako ilegalo sa pagmangko, yung naghatag, ani? Ah, sumurag ibong ibalos po niya, oh. Kay gitabangan mo. Oh, pero wala siya. Pa lang kung kakakulalanik, ako ganang plano lang, o okay. So, karon ma'am, malipayon ba mo nga nakabaton mo sa water machine? Water machine, tinubod yun na po. Okay. So ma'am, mayong hapon o daghang kayong salamat. Usbo na ito ma'am, atong ngalan? Joy Cavalles, Old of Dalisay. Okay, taga Dalisay City si ma'am Joy Cavalles. Mayong hapon ma'am. Mayong hapon po. Taga diin ganito ma'am? Taga Cotabato, Maguindanao. Pila edad na ito ma'am? 61. Kasi ngalan na ito? Gliceria Ninte. Okay. Usa kas nakapalit sa machine? Oo, isa ko nakapalit sa machine. Agtong April 10. Nakadungog ka sa radyo? Nakadungog ko sa radyo sulod sa tulo ka bulan. Okay.
So pagkahuman nakapat ni palit din ang masin. May palit din ko atong April kay nakita na ko nga dagdag man kayong ayuhan. Okay. Oh. So unsa gyud mga sakit-sakit nimo sa una? Atong magsigi kong ihi. Sigi kong ihi. Yeah. Niya nang balata na kay kanto kay dugay naman mga almost 1 year naman to nako ang gibati. Okay. Dayon sa pagkalit na nako ana sa so, atong April. Mi-minus siya. Okay. Naimo na lang, kaduha na lang kumakaihi sa isa kagabi. Okay. Tungod po na itong tubig nga may limonsito o may asin. Pero tanag yung tubig ang nagigitan sa water machine, mawinay na ko kayo natabang namo. So, wala na ko, wala na ko yung ubo-ubo. So, kan nakagamit yun ng tubig. So, imong pamilya po, maupod, nagamit po sila? O, akong bana. Gamit okay. Yung duha. Nga, wala na mo yung mga sakit-sakit meron? Ang po na lang tiil. Pero kaya ito lang ito. Pero wala yung ka mag-ubo. Wala na. Kaya ito yung ibati sa una, wala na. Wala na po. Oh, so nakatabang yung dako niya itong masin? Dako kayo nakatabang, coach. So nalipay yung ka ma'am na nakapalit yung masin? Nalipay kayo ito dako. Hindi ko magmahay sa presyo sa water machine. Kaya so, tatabang yung dako. Ang inyong lugar, Cotabato? Cotabato, bigay Maguindanao. So, Maguindanao? Oo. Okay. Salamat kayo, ma'am. No? Okay. Yung sa ikasunti nimo sa mga taong naminaw rin, ma'am? Kaya ang po, nanawagan ko sa lakabati ni programa ni Coach Eddie na kung anaag yun sila, ipakamitig yun ng panahon o kwarta, mapalit sila ni Ana kay para makatabang sa ilang mga sakit sa sulod sa lawas. Sinood eh. Salamat kayo, mama. Salamat kayo, Coach. Kung maayong hapon. Okay, mao to ang atong mga satisfied users sa ato ang Mount Zion water machine. Nga kung interesado mo nga mapalit o mangutana ni Ana, pwede ka mo nga makakontakt sa akong cellphone number or mutawag sa atong landline dinhi sa Cebu, 512-6420. 512-6420. Mauna ang atong landline sa Cebu. Coach, pila man ang Miracle water machine? Medyo mahal-mahal yun yung Miracle water machine, ma'am. Lifetime man iwa, man expiry. Mao ni ang nakabintahaan eh. Kasi sa Mount Zion, 10 years naman na ang iyang gidugayon. Kining Miracle water machine, medyo mahal-mahal gini siya. Pero kung naamoy credit card, pwede raman na ninyo i-credit card niya. Bayaran ninyo og 12 months dito sa banko, gamay na mag-interest. Mo swipe gani mo sa inyong credit card, hangyo asa ang banko. Banko, kanang mo utang ko og item, 12 months lang nako. So mura siya og gipa-loan ka sa kuan banko. Aprubahan ka basta daw na kay credit card. Aprubahan dayon ka ana. Swipe ninyo. Or kung gusto mo i-apply sa Cebu People's Co-op na alay daghang requirement. Ya kay dako-dako mang kantidad aning Miracle water machine, dili na siya bugat nga classes machine ha. Dako-dako ni siya sa akong kangen nga machine. Ya di po kayo ingon nga lisod bit-biton. Sayon ra. Actually kini siya pang personal reyud ni kini nga to ang Miracle water machine. Pang personal reyud ni siya. Ang iyahang health benefits, makapanindot sa sirkulasyon sa atong dugo. Mo prevent siya og stroke og heart attack. Mingon ang uban, tinuod ka ng gipanulti ni Coach. Sa gidugayo na nako sa pag-promote og tubig, wa pa ko mamakak dire. Sa kadaghan sa mga testimony sa Mount Zion water machine, dili na ko kinangla mamakak pa. Tuo na lang muna ko para maluwas ta sa kalisdanan sa balatian. Hindi gani mo mutuo na ako. Bisan ako usa na ka doktor sa katawhan. Dili ko medical doctor, doctor of humanities. Doktor ng sangkatauhan. Doktor ng buong sanlibutan. Mauna siya ang doctor of humanities. Pero dili ko medical doctor. Wala ko'y authority nga mo diagnose o sakit. Muhatag lang ko o guide ninyo unsay ang buhaton. Pero ang pinaka-final yun nga diagnostic result is adto gyud mo sa laboratory. Naa gyud mo'y doctor's advice sa kalabanan sa mga tao nga wala na'y paglaom, unya naglibog na asa padulong, manunga man nako. Naaman po'y mga tao nga dali ra kayo natabangan, dali ra kayo naulian. Pero naa po'y uban nga dugay kayo. Di mangun nato madali-dali kay naa na mangun ng sakita unya. Ang gusto mangun sa tao nga inig kaugma, wala dayon ang sakit.
Di man guna si abog nga igura ni mong ipagpag sa imuhang lawas tangtang dayon. Proseso man gina siya. Unya, kay malo naman tang ang tubig, maayo ni siya sa sirkulasyon sa dugo, makaprevent sa bug heart attack. Makatabang sab kini sa pagpapaspas nga hilisan kadayon sa imong ikaon. Gani ang water therapy atong gitudlo ninyo sa niaging mga adlaw nga maayo ni siya mo manage sa atong kolesterol, mutangtang og mga bato-bato sa atong kidney ug uban pang mga parts lawas atong mga toxins. Unya, ang nakarindot aning miracle water machine, miracle gini siya kay ngano? Muhinay ang imong pagtigulang. So naay dakong posibilidad mga higala nga karong panahuna muabot pa ta og 150 ang edad karon. Dako king chance basta di lang ka madunggaban, mapusilan, maligsan, madisgrasya. Mo taas atong kinabuhi. Kaya iya hamang i-activate ang atong telomerase. Kining telomerase nag-focus ni siya sa pagpataas sa kinabuhi nato nga healthy. Imagine ka na ay nakagamit sa ato ang Mount Zion water machine for the past 6 years. Pwerte healthy ha. Out of thousands nga nakapalit. Pwerte daghan ang mga nindot nga testimony. Nag-amping kanunay. 11 years na kundri sa akong programa. Unsi na katuig. Diris programa sa DYAR. It maintains the size of telomerase. Removes wrinkles, lighten dark colors, remove acne. Mupanormal sa blood pressure, mupanormal sa daghan siyang i-manage. Anyway, kini siya para rani sa mga nai-budget. Kung walay kwarta, mas maayo nga mupalit na lang ta og triple water machine kaysa wag yun tay gamiton pang water therapy. O sanas pamaagi nga limpyuhan ang ato ang lawas. Nya kung wag yun kay ikapalit og triple water machine, basta siguraduha lang ninyo nga ang inyong tubig nga giinom limpyo. Naiuban ilahang ilasang salaon sa panapton nga kanang mga lampin ba. Mo ilang himuon salaan. Unya pabukala nilag tulo ka oras. Morado usa ka oras, no? Usa ka oras nga pabukal para ang tubig maayo siya imnon imong butangan og tanglad. No? Para ang tubig humot-humot tanglad unya butangan ba nimo og kanang lemon, hiwaan ni mo og lemon ba? Ayaw lagdaghana para di mo aslom ang tubig. Ang uban, butangan nila og pipino para mulami ang tubig niya. Kanang usa ka pitsil nga tubig nga imong gipabukalan, piske na og usa ka pudyot nga asin, ang tubig mahimong alkaline. Mahimong alkaline ang tubig. Dili na siya matawag nga dead water kay naa ra man ang mga minerals na. Gitawag lang na siya og distilled water kay gipabukalan man. O na imong buhaton kada adlaw. Kung wala kay kapalit. Pero naagyo kay kwarta nganong di man imo paliton. All right, no? Ang kinibitong mga natural nga pamaagi, especially sa ato ang gisugdan na pag-discuss about sa water therapy na to. Every day dunag yun tay daily requirement or water requirement aron ang atong lawas dili ma-dehydrated. Kay sumala na sa atong pag sige og kining hisgot about sa kining chronic dehydration. Kay ang cause baya sa kakulangon sa tubig sa atong lawas kung mutambok tagmaayo, no? Usa na siya sa mga resulta. Kulang kas tubig sa lawas. Nya daghang kagbation nga mga sakit-sakit, no? Dili normal ang imuhang panglawas kung kulang ka permis tubig. Kung bation ganin imo permi ang kauhaw, usa ka na katimailhan nga kulang kag tubig, dehydrated ka. Unya kining chronic dehydration, no? Kining permi kang giuhaw kung maunay mahitabo nimo, maunay siya imuhatag nimo og grabe nga stress, depression, anxiety, arthritis, asthma, back pains, joint pains, muscle pains, blood clots, constipation, or diarrhea, edema, manghupong, or kapoy ang lawas permi, overfatigue, gastrointestinal problems, glaucoma, heart disease. Imagina ka na, tubig, kakulangon ra sa tubig ang hinungdan. Unya mauni ang mga sakit nga imong paabuton, heart disease,
high blood pressure, hot flashes, impotence and loss of libido, insomnia and other sleep disorders, kidney stones, lupus, memory problem, morning sickness during pregnancy, premenstrual syndrome, respiratory and sinus problem, urinary tract infections. Mauni siya ay resulta sa chronic dehydration, kung kulang tagtubig. Muna di mo kuan karon kanabang maingon nga ag tungod ni sa kuan ako inani ana posible nga ang imong mga sakit natakdan ka or giatake ka og spiritual kuan kining unsa ni mga spirit of disease nga nisulod sa imong lawas or posible pod sa chronic dehydration kay sumala pa sa mga pagtuon sa mga eksperto nga kining dehydration kakulangon sa tubig or pirmi kang giuhaw usa kini ka delikado silent kuan pud ni siya enemy nga muhinay-hinay og hulma og mga sakit sa atong lawas. Sumala pa sa mga pagtuon nga sa usa ka adlaw kung magsigila kag istorya dili mo mino sa usa ka litro og tunga ang tubig nga mogawas sa imuhang lawas kanang inig kuan nimo inig istorya nimo inig ginhawa og inig istorya na ay tubig mo gawas. Not less than 1.5 liters per day sa atong pagginhawa lang. Wa pa'y labod sa pagpangihi. Wala pa'y labod sa atong singot. So ingon ana na siya kung whole day, dili kahinginom og tubig, madehydrated yung ka. O niya, sa sitwasyon nga kulang sa tubig imong lawas, automatic mang mutumaw ang mga balatian, diha na magsugod ng yugag inom og mga maintenance. Now, kung imong ipadayon ang water therapy, well, dako kag savings. Kamo bitaw nga nakapalit og Mount Zion water machine. Dili ko mo pasalig nga magic nga automatic tang-tang tanan yung mga sakit. Kay na may uban mingon nga pag inom nako may epic. Wa kuno epic. Kay na ang uban magud sobra ra kaayo ang ilang expectation. Nga inom pag inom nila karon tanan nilang sakit tang-tang. Di mo na magic. Pero doon na yung mga bases sa research and studies nga ang tubig, kung gamito ni mo ni siya sa insaktong pamaagi, daghan siya og mga health benefits nga ikahatag sa atong lawas. Nga dili ka kinahanglan nga mangitag mga talagsaon nga mga tambal. Gani dunay mga kuan, mga health advocates nga gigamit nila pagpanambal ang hangin. Gigamit pod sa pagpanambal ang adlaw. Oh, na ay healing benefits ang adlaw. Ang adlaw walay vitamin. No? Walay vitamin ang adlaw. Pero kining adlaw gigamit kini nga instrumento sa kinaiyahan nga kumo dapat kini sa atong lawas mo produce og vitamin D. So di na ta magsigig inom og vitamin D kay ang adlaw mo pa-activate man siya, mo papukaw, mo agni, mo dasig sa imuhang kaunuran sa pag-produce og vitamin D. Ang atong lawas mo produce og vitamin D. Inig kaigo sa danag sa kahayag sa adlaw sa buntag mga igala. Tungod kay ang atong ozone layer sa kalibutan ni nipis man, di na maayo nga magpainit ka inig lapas na sa alas 10 buntag. Ang pinaka luwas nga init o kahayag sa adlaw kining sa dili pa mo abot ang alas 10 sa buntag. Kay kana siya makatabang na siya sa pag-activate unya kining vitamin D. Daghan kay ni siya og function sa lawas nato, mo paligon sa imong kabukugan, mo paligon sa imong ngipon, mo paligon sa imong mga kaunuran, mo tabang sa pagpanindot sa sirkulasyon sa dugo, mo tabang sa paghilis sa mga bukol-bukol sa atong lawas. Ang vitamin D muhatag kanato og kaligon tungod kay mao mang kini siya ang musuporta sa atong mga selula
nga ang ato ang energy factory nga mao ang atong mitochondria, which is the inner part of our cells, can produce energy pinaagi sa tabang sa vitamin D. Imagine nga daghang kay na sig mahimo gigamit sab sa pagpanambal sa mga tao nga nag ilang advokasya may sa maayong panglawas ang tubig, no? Ang tubig, ang adlaw, ang hangin ug kining kinaiyahan, ang kalasangan, mga tanom na ay kaayuhan nga maangkon natong tanan pinaagi sa tubig ug sa kinaiyahan. Naabitaw to'y masakiton ni pa-check up sa doktor. Siya, "Dok, labad akong ulo. Kapoy akong lawas. Wa ko kasabot sa akong gibati karon. Magpa-check up ko, Dok." Niya, motog i-check up siya sa doktor. Pagkahuman siya ang check up, gitagaan siya resita sa doktor. Gitagaan siya number one nga resita, giinan siya sa doktor pauli sa inyong probinsya. Niya, ikaduha, "Nigabuti mo sa inyong probinsya, maglakaw-lakaw ka Dublin sa baybayon, magligo ka kada adlaw mo adto ka dito. Mag-walking exercise ka." Muna yung gibutang sa resitas, doktor. Saya ha. Ningon siya nga, "Dok, niari ko diri, wa ko moingon nga magbakasyon o maglakaw-lakaw. Niari ko kay mangayo kong tambal, dili kay imo kong palakaw-lakaw, papaulion sa probinsya." Ningon ang doktor, "Gusto magkakamamaayo sa imong sakit." Siya, "Oo, para mawala ni akong mga gibati." Ingon siya, "Sunda ang akong gisulti." Ug mao to, wa siya nahimo, gisunod niya ang tambag sa doktor aron mamaayo gid siya ang sakit. So mao to, pag-abot niya ang probinsya, suroy-suroy siya, ligo siya dito. Katong mga bata pa sila, ana, ito, ala, lingaw kay siya. After pila ka semana ang nilabay, na tagamtaman niya ang kahayahay o kahapsay sa iyong lawas. So nibalik siya sa iyang doktor, siya, "Dok, lami na magaya akong paminaw sa lawas na ako, nawala man akong kuan, gibati." Kaya nakita sa doktor nga stressful kayo siya. Kaya ang stress is also a silent killer sa lawas sa tao. Kaya sobra ka ka-stress. Mas stress ka sa panginabuhi, mas stress ka sa kanang kauban sa imong trabaho. Di biya lalim ning naa ka sa imong gitrabaho, engineer nya, suyaan ka sa imong mga kauban, initan ka nya, daghan kayo mga kuan, mga istorya diri, istorya dito, kapoy kayo, mas stress ka. So kinahanglan bakasyon ka para di ka mas stress. Sa pailain nga mga stress nimo, pwede sa spiritual stress, no? Nga naa may tao nga naa niya tanan pero naay kuan ba kana bang matawag nga kakulangon siya ang kinabuhi, nga kulang dahil siya Ginoo siya kinabuhi. So libog siya, naay uban ana nga naa na niya tanan, dato siya, kwartahan siya, ilado siya, popular siya, naa niya tanan ang gahom, pero there is one missing in his life nga mura bag wa siya kalinaw, wa siya kalipay. Unya, nagpangita siya. So, maupo na siya. Spiritual stress. Doon na po yung ban nga na-stress sa iyahang pagkaambungan. Nga nung gwapo siya. Na-stress siya kada adlaw. Nga nung gwapo man ko. Nga nung gwapo man yugo. Na-stress po siya na. Naapoy na-stress sa emosyon. Kay gibuwagan sa uyab, gibuwagan sa asawa, gibuwagan sa bana. Na-stress. Daghan kaayo mga hinungdan sa stress. Unya kining stress, usa sab ni sa mga silent killer. Nga ang usa sa mga makatabang o makatambal nato aron ma-manage nato ang stress, mao gyud ang pag-unwind, no? Ang imuhang paghatag og higayon, you have to reward yourself, gantihan nimo imong kagalingon. Naa kay pribilehiyo nga imong hatagan og break ang imong kagalingon. Dili sa tanang panahon nga kanunay ka magatubang sa imuhang mga suliran sa kinabuhi, kay kung magsige lang tag-atubang sa mga suliran sa kinabuhi og mamatay ta,
wa tay mahimo, mubiya gyud ta nining kalibutan. Kini bitaw akong pagpaningkamot usahay. Kutob ra man ni diri sa kalibutan ba? Ininguma na masigi kag paningkamot og panahon na nga mawala ka sa kalibutan, biyaan man gyud nimo ang tanan. Bisag unsa pa ka kasikat, bisag unsa pa ka kangilngig nga tawo sa kalibutan, moabot ra gihapon ang imuhang utlanan tanan. Katugon si Hitler, wa gusto magdahom nga si Hitler matapos ang iyahang pagka gamhanan sa kalibutan. O, si Mao Zedong, wa mag-expect si Mao Zedong nga mahimot matapos sa ang iyahang kuan, iyang kinabuhi sa kalibutan. Tanan nga mga popular og mga well-known identities, dunay katapusan ang tanan. Unya, kung atong isugal ang ato ang panahon, ang atong kusog, niya ng mga butang na walay hinungdan, nag-usik-usik tas panahon nga naade, nakalimta na to, ang kalipay, ang simple nga kinabuhi, maubitaw to dito ko sa bukid, engineer, nagduyan-duyan ko, mauni nga kinabuhi ang akong gipangita. Karabang simple nga kinabuhi, nga wa ka mangandoy yung mga dagkong butang. Kaya ang kinahanglan sa tao, engineer, sa para mahinumduman na to, there are only 3 basic needs sa tao. Balay, shelter, or balay, food, o pagkaon, unsa pa, ikatulo, clothing, sinina. Mauro na ikikinanglan na to para kita mahimong normal. Ang kwarta dili ikinakinanglan nun. Huwag ato kas bukid. How can you ensure that satisfying your body's water needs every day? So, sigurado ka ba nga kada adlaw or nakasiguro ka ba nga kada adlaw sakto ang tubig nga imong giinom? Or imo bang nahatagan og saktong supply sa tubig ang imong lawas kada adlaw? Kaysa ato ang general rule nga at least every day dili mo minus sa 2 liters to 3 liters ang atong imnon nga tubig. Pero dili tanan nga tao, no, maka-enjoy or makasunod anak nga pamaagi. Now, mutumaw ang gitawag nga acidic condition or gitawag na itong imbalance potentiality to hydrogen or gitawag na itong imbalance alkaline or mahimong acidic ang ato ang lawas. So, one of the most groundbreaking nutritional discoveries in recent years is the fact that every food you eat has a significant effect on our internal balance. Nga kining usa ka na diskubrihan sa dugay ng panahon nga ang kinibang gikaon nato kada adlaw maoy usa sa mga significant kung ang imuhang panglawas sa sulod naa ba sa normal nga kondisyon. Magdepende sa imong gikaon. Muna ingon ba nga, what you eat is what you are. Mingon ka ni ka nga, diabetic ka, sige kagkaon o ka ng mga pagkaon nga taas og sugar, mahitabo ginani mo. Mo imong uban, mingon nga, Ginoo, nga nung imo man kong gisilutan nga buutan man unta ko, sige man ko atakihon sa akong kuan, arthritis. Kay ang mga bawal, lami man. Oh, lami man. Now, dunay mga pagkaon, dunay mga ilim nun, nga taas og acidity. Kay gatuo man gud ta nga ang acidic nga pagkaon, kanarang mga limonsito. Adi kumukaon og limonsito kay acidic na. Wa ba mo kay balo nga ang tinuod nga acidic nga pagkaon mao kining mga pagkaon nga dili gikan sa tanom? Tanang klase nga pagkaon nga dili gikan sa tanom considered acidic. Ang tanang mga pagkaon nga gikan sa tanom considered na sila nga alkaline or non-acidic. Now karon kini mga pagkaon nga unsa ni kini nga gitawag nato og alkaline food or non-acidic food
usasab kini sa maka neutralize sa gitawag nato potentially harmful acids. Now, do naman tay gitawag nato og kanang biology sa ato ang panglawas nga ang tanang tao or all human beings, no? Ang atong pH level naagyud ta sa neutral, no? Slightly acidic and slightly alkaline. Mao gina ang kondisyon sa usa ka tao. Slightly acidic, slightly alkaline. Kay mukaon man tag karne, mukaon man tag isda, ug mukaon man pud tag mga utanon. So basta mukaon gani kag isda, mukaon kag karne, slightly acidic gyud ang atong lawas. Yeah, kay mukaon man tag mga utanon, slightly alkaline. So naa ta sa kining unsa ni tunga-tunga nga bahin. Pero dunay mga kuan kining mga kondisyon nato nga gitawag nato og mild acidosis. Unsa man ning mild acidosis or slight over acidity nga naghinobra ang acid kaysa alkaline level sa ato ang panglawas, naghinobra ang acidity. Now ato nang giistoryahan about sa benepisyo sa tubig nga ang kining pagsigig inom og tubig, no, nga acidic sab, makapasamot sa pagka-acidic sa imong pH level. Mutaas ang imong acidity kung ang imong giinom nga tubig is acidic water. Now karon niabot nato ang ato ang kinibang pagpanabot sa tubig nga healthy water or mineral water nga makuha nato sa limpyo nga source nga usa sa mga makatabang sa atong lawas nga dili musaka og maayo ang acidity. Kay ang pagsaka maayo sa ato ang pH level nga acidic, gilink kini siya o gi-connect kini siya nga maoy hinungdan sa daghang kay mga balatian. So over 150 degenerative diseases are linked to acidity. So kung atong i-manage ang ato ang pH level, kining potentiality to hydrogen, ang pH level ang level sa ato ang body composition nga originally ang atong lawas dili mangyud siya acidic tungod kay ang atong gikaon sa unang panahon sa atong mga katigulangan, fruits, vegetables, sa kung atong balikan ang the book of creation, no, si Eva ug si Adan, kinsa tong nakabasa sa book of Genesis, gitawag na siya book of creation nga makita diha nga ang ilahang lifestyle organic and natural. Wala sila'y gikaon nga isda o karne. Diha raman sila nakakaon o karne o isda after nga sila nakasala. So gipalaya sila sa paraiso o dito nagsugod. Mao nga originally ang atong lawas gidisenyo or gidesign gina siya sa mga pagkaon nga mga natural. Sama sa langgam. Oh, ang ilang pagkaon dili man mga canned goods, dili man processed food, no preservative, natural. Anyway, kining atong gistoryahan about alkaline body, gitun-an usab kini ni Dr. Otto Warburg. Si Dr. Otto Warburg usa ka Nobel Prize winner nga nakadiskubre og usa ka pagtuon nga ang lawas nato kung ibalik nato sa original nga disenyo, ang atong mga sakit hinay-hinay nga mawagtang sa atong panglawas. Mauna ang function sa atong alkaline water gamit ang atong water machine and triple water filter. Okay? Kung naman tayo igong oras mga higala, manamilit na lamang ko kaninyo, na pa man tayo tulo ka
upat ka minuto nga manamilit kaninyo. Sa mga user or mga followers nato ning atong programa dinhi sa 1 FM Surigao City, basin kamo gusto nga mo avail or gusto mo tilaw sa ato ang produkto, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, Fiber Cleanse, o ubang pang mga kuha na to, mga produkto, ilabi na kining atong water machine, mamahimo ka mo nga mo text ka na ko 0921-604-4155. No? 0921-604-4155. Mauna ang akong official cellphone number nga akong gigamit diri sa akong programa. O gingaman sa atong mga tigpaminawan usab diha sa diri sa Radyo Moalboal ang Dagway sa Paraiso, forever sikat, doon na po tayo mga dealers na to sa Moalboal. Labi na ang SGN Pharmacy, nagbaligya na sa atong mga produkto, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, Fiber Cleanse, Flux Probiotic Soap, Skyscrapers Beauty Soap, ang atong Therapeutic Oil. Ya, si Ma'am Alma Tabanyag, naapo na siya ay water machine. Ambot o ga-function pa ba? Basta, doon na siya, nakapalit na siya. Naapoy si Ma'am Kwan, Gako. Kining tagiya ng Kwan, mga Gako diha sa Moalboal, nakapalit po na sila. Tulo ka water machine. Si, kinsa pa ni, si Ma'am Gukutano. Jesus Gukutano o Ma'am Maria Gukutano, nakapalit po na sila water machine. Murag duha ka buok. Daghan pa, nakapalit sa Runda, daghan kayo nakapalit na itong water machine. By the way, no, sa Kuan, sa Surigao City, pwede ka mo nga makapalit sa ato ang produkto diha kang Gerardo Piamonte sa Gillian's Motor Repair Shop, Kagapi Building, punong anaon sa San Francisco, Surigao del Norte, or forwardan ta mo sa yung cellphone number, kaya pwede mo na siya muanha diha sa syudad, sa downtown, pwede mo magkita-kita, bisan asa. Okay? Yeah, sa mga taga-Bugo, sa DYCM, nga naminaw karon sa DYCM, Bugo FM, padayon ninyo madungog ang atong tulumanon pinagi sa radyo natin Madridihos Bantayan Island o sa atong mga listeners usab sa Radyo Moalboal ang Dagway sa Paraiso. Padayon usab ninyo madungog ang atong tulumanon pinagi sa Light FM Giholngan City, Negros Oriental. Sa mga interesado diyas Bugo, naa si Ma'am Verdida sa Verdida Store sa Apedro sa Street, Bugo City. Si Ma'am Joy Olmego, amot o gigamit naman niya ang iyang water machine. Gamitan na Ma'am Joy. O sa ubang pang mga listeners nato diha sa Daan Bantayan, dagang salamat. O maing pagpamahaw o pagpanikay-sikay ka natong tanan nining adlaw Lunes, Pizza 19 sa bulan sa Hulyo 2021. Maski pakusgan, maski palanda, maski paminawan sa kadaghanan, ania ang alternatibong radio. DDYAR Shetta Size 5 Sunshine Radio, kapartner mo sa balita ug serbisyo. Wastong kaalaman kung paano mapanatiling malusog ang ating pangangatawan. Mahalagang paalala kung ano ang dapat nating iwasan at dapat gawin upang mga sakit ay malunasan. Lahat yan dito mapapakinggan sa isang oras na programang Skyscrapers Health Program. At ngayon, pakinggan natin ang lisensyadong wellness consultant, health coach, Eddie Mahilom. Magandang umaga buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Maayong buntag ka natong tanan, maadyong buntag ka ninyo. Ilabi na sa atong mga listeners karon diha sa Bohol, sa Surigao, Southern Leyte, maadyong buntag ka ninyong tanan. Sa mga naminaw usab ka nato diha sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Buenos Dias, amigos, amigas. Sa mga tagal Tacloban, maupay na aga, mga taga Surigao, marajaw karajaw iton kabuntagon. Sa atong mga listeners sa tibuok Mindanao, assalamu alaikum. Diha sa North and South Cotabato, diha sa Davao del Norte, Davao del Sur, ug sa entire Davao City maing buntag na atong tanan nga nagpaminaw nini atong tulumanon pinagi sa DXRD 711 Davao City. Maing buntag Panabo, maing buntag Tago, maing buntag General Santos, maing buntag diha sa Sarangani, maing buntag diha sa Samal Island, ug sa mga lugar nga naabot nini akong programa dinhi sa DXRD 711 Davao City or entire Mindanao.
Mayo nga ga sa aton nga mga tuto kag mga inday, sa aton nga mga dealers kag mga distributors, sa aton nga mga user kag follow gid sa aton nga program diri sa DYRL Abian Radio. Mayo nga ga sa inyo mga friendship bala naton, bala nga everyday gid ga monitor sini nga aton nga program. Diri lang na ninyo ya mabatian sa aton nga pertigid kanamit nga himpilan ng radyo, ang DYRL Abian Radio 1035 sa talapitan po ng inyong mga radyo. Maayong pagpaminaw usab sa tanan natong mga listeners karon, pinagi sa DYIB Pamplona Negros Oriental, diha sa Ayungon, sa Tayasan, Bindoy, Baay City, diha sa Himalalod. Maing pagpaminaw ninyong tanan diha. Diha sa Tanhay, Merkado sa Tanhay, mga kabalayan. O gingon man, mga kaumahan o diha sa kadagatan nga nag-monitor kanunay niya doon tulumanon. Especially sa akong special mention sa akong guwapa nga inahan, si Lina. Lina Mahilom, nga na diha sa Sitio Umod. Ingon siya, mamaligya po kuno siya og kape ko, no? Iko ay nalag apil-apil ni nga to ang kape mao eh. Utangon niya na, ya, di nakabayaran na, tagbaw, tagpaningil. Kisa tong ganahan nga mamalit diha si Tio Umod, kas lang ta ha, wala tayo utang. Unya, kaya na nga, naaman na siya water machine si Mama Lina diha sa Umod. Butog gaandar pa na, wala na na gaandar, ato nang ayuhon ha, ato nang i-repair, na ipadala na ninyo diri sa Cebu City. Unya, maayong pagpaminaw usab sa tibuok bayawan, sa tanang kabarangayan, Santa Catalina, diha sa Basay, maglinaw kuli pa bago bang pa mga lugar sa tibuok bayawan city, o sa tanang ka mga namuyo sa kabukiran, kaumahan, o gingoban sa kabungturan, diha sa atong mga mangingisda, diha maayong pagpaminaw ninyo tanan. Dinhi sa atong naglanog-lanog nga tulumanon, gikan alas 10 hangtod alas 11, pinaagi sa DYIB Pamplona Negros Oriental. Maayong pagpaminaw sa tanan natong mga suki ug nagasunod ni atong tulumanon, pinaagi sa Light FM Giholngan City Negros Oriental or 98.9 sa dial sa inyong mga radyo. Maayong buntag sa tibuok Giholngan City, sa tibuok 33 ka barangay sa Giholngan. Sa ato ang mga diehard o mga loyalist kay nato nga mga listener ni atong programa. Salamat sa makanunayo ninyong pagsunod ni atong tulumanon gikan Lunes hangtod Domingo alas 10 hangtod alas 12 sa untong tutok. Ingon man ang atong mga listeners diha sa La Libertad, sa Pisong La Libertad. Oh, sila ni si Mama Magdasal, Oliva Magdasal, ang atong mga user o sila ni mga Sabanal family diha sa Pisong La Libertad. Mayong pagpaminaw usab diha sa Escalante Calatrava, oh, diha sa Vallehermoso. Oh, mayong pagpaminaw ninyo diha. O sa atong mga kuha na to, mga kababayan na to, mga sano na to, diha sa Barili, Runda, Dumanhog, Alcantara, Mualbual, tanang barangay sa Mualbual. Special mention nato diha sa Abidra, Barangay Tubli. Diha sa Barangay Busay, maing magbuntag din yung tanan. Iman sa Barangay Balabagon, ang akong Pinoyanan. Maing buntag sa akong pamilya po diha, si Mama Ading. O, ang atong pinakagwapa diha sa Balabagon. Iman ang atong akong mga bayaw. Diha sila ni Abid Tabanyag. O giyang mga constituents niya. Si Konsihal Tyron Sanchez Tabanyag ang ato ang in charge and stockist, no, sa tibuok Southern Cebu. Maing buntag yung tanan. Og inguman sa atong mga listeners diyas Badyan. Maing buntag ninyo sa Taytay, diyas Malhiaw. Og inguman diyas Matutinaw, maing buntag ninyo sa atong mga listeners po diyas sa merkado sa kuan Badyan, maing buntag. Sa atong mga listeners po diha sa Malabuyok, Hinatilan, inguman diha sa Sambuan, Bato, Santander, madungog ang atong tulumanon diha. Kusog kaya ang atong signal po diha kung magsugod na ang atong programa, pinaagi sa DYMD Energy FM Dumaguete City
alas 11 hangtod alas 12 na siya, gikan Lunes hangtod Domingo. Maing pagpaminaw ka natong tanan. Siyempre nagpanukad kita din sa DYAR Sunshine Radio Cebu. Site sa 5 sa dial sa inyong mga radyo. Alas sad-sad na ta.
Okay, ang pagkanindot sa ato ang morning exercise, ang ato ang cha-cha music, kay ang pag-ikid-ikid o ang pagsayaw-sayaw makapabatanon sa ni. No, makahabwa sa ato ang singot, unya daghan tag oxygen nga mahanggam. Importante ang oxygen sa ato ang baga aron na kini maka-distribute po niya og saktong oxygen dito sa atong dugo. Kay gikan sa atong kasing-kasing, muagi po na sa baga na to ang dugo, unya iyaha dayo nang i-release ang oxygen dito. So kung kwan kaning enough ang oxygen supply sa atong dugo, di ta bation og kaluya. So usahay kining kaluya or wala tay gana mo lihok-lihok tungod na sa kakulangon sa oxygen, no, sa atong dugo. O nga kanang pagsigig chacha sayaw maayo, makakuha ka og daghang oxygen kay muhang maghangos man ka. Ang usa sa pamaagi pod nga makakuha pod ka og daghang oxygen ang paghimo sa gitawag nato nga breathing exercise, no, pag gusto niyo na gumanda ang pakiramdam ninyo, gawin po natin ang breathing exercise. Ang paghanggam, inhale, exhale. Medyo hinay-hinay lang, ayaw kalita, no? Bagal-bagalan mo konti yung paghanggam. Mas lami mo hanggab sa hangin or mag-inhale kung naa ka sa garden. Kay ang mga dahon, mo-release po na sila og oxygen. Mao gayon na kung daghang kahoy sa inyong palibot, wow, perfect kayo na siya sa source sa oxygen. Ang kahoy, mo-release na siya og daghang oxygen. Ilabi na kining dahon sa kawayan. Ang dahon sa kawayan, 10 times ang oxygen supply, anak, nga ihatag niya sa tao. Muna, mas lami yun mananom og kining kawayan kay mas daghan ang oxygen nga gikinahanglan nato. Importante ba ang oxygen? 1 minute lang nga wala kay oxygen sa lawas, patay ka. Mao na nga ang pagtanom og kahoy, ang pagpadaghan sa mga kahoy sa atong palibot, usa ka na ka sign nga ang kinabuhi gipreserbar. Or dili lang sign, ha, ang pagpananom og kahoy atong gipreserve, giproteksyonan ang kinabuhi sa tao. Ang pagpamutol sa mga kahoy nga wala nay kahoy sa atong palibot, usa ka na siya ka timailhan nga ang humanity nagka kuha na deplete, no, nagka hinahinay og kamatay. Muna nga pasalamat nga daghang patag mga kakahoyan sa atong palibot kay makakuha ta og daghang oxygen. Unya inig inhale exhale na to, ang oxygen makatabang sa pagpa-circulate sa atong dugo, pagpanindot sa atong paminaw nga dili ta magluya. Okay? Walking exercise, makatabang usab na. Munang ang paglihok-lihok kanunay, medyo dili lang ko na ito pasubrahan, okay, labi na magsikag chacha, makahimo kini og ligon nga mga juwens na ito. Kay ang atong mga juwens, kung pirmi na ito na siyang gamiton, muligoon siyang samot. Parehara na siya sa kuan engineer kana bang sa usa ka tawo nga magsigilag higda, walay lihok-lihok, magsigilag lingkod, madugay ang iyahang mga bukog muga manghumok. No, mukuto-kuto na, pero kining anad pirmi, muligoon og samot imong lawas. By the way, sa mga taga Cebu karon nga naminaw kanato sa tibuok Leyte, sa tibuok Bohol, o sa ubang mga lugar nga naminaw niya akong tuluman nun, na off the air ta kadiyot tungod kay nakuha na nga to ang electric supply, nag-brown out dito sa atong transmitter site. Pero nakabalik, baguhay pa lang yun, nakabalik. Pero padayon gihapon ang inyohang pagpaminaw, labi na sa atong mga listeners nga naa sa Lagyo, nga naminaw sa radio natin Madridios Bantayan Island, Light FM, Gihulgan City, Negros Oriental, DYRL, Abian Radio, Bacolod City, DYIB, Pamplona, Negros Oriental. Siyempre, nagpanukad kita din sa DYAR Sunshine Radio Cebu,
nga madungog og naglanog-lanog usab kita sa tibuok Mindanao. Okay, maminaw na tag balitang kape, mga igala. Entrada pa lamang ng 2020, agad na nabiyaya agad ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa nagdaang National Customers Choice Annual Awards o NCCAA. Coach Eddie mahilom tinanghal na Most Achiever in Business. Narito ang report. Sinalubong agad ng bagong award ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa pagpasok ng 2020 matapos itong gawaran ng parangal sa National Customers' Choice Annual Awards o NCCAA ngayong taon. Most Outstanding 10-in-1 Coffee Brand at Most Achiever in Business si Coach Eddie Mahilom, kung saan personal itong tinanggap ang award sa Diamond Hotel sa Maynila. Customer satisfaction ang batayan ng NCCAA sa lahat ng nominees. Nakatangi ang taglay ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kailangan masatisfy natin ang mga customer natin sa produkto na yung kanilang binayaran ay value for money. Importante yan dahil requirement ng Department of Trade and Industry na 75% ng binayad ng tao ay masatisfied sila. At na-meet natin yun na requirement para po ay mahalin at tangkiligin ng mga kababayan natin ang ating produkto. Ayon sa organizers ng NCCAA, world-class ang kalidad ng award-winning coffee na may pagmamalaki nating mga Pilipino. Napakagandang pagkakataon po ito. This is a very big privilege for us na mabigyan po kami ng isang award na kung saan nakakuha ng mataas na satisfaction sa mga customer namin. And this is not just an ordinary event, this is a National Customer at Choice Annual Awards. At malaking event talaga ito. Kaya this is a good marketing tool for all of us na nagpo-promote ng ating produkto. Bago matapos ang 2019, ay humakot din ang pagkilala ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee mula sa iba't ibang mga award-giving bodies na kumikilala sa sarap at sa magandang epekto ng kape sa kalusugan ng tao. Okay, our assurance this year, we will maintain the quality, the efficacy of our product. At hindi kayo manghihinayang. At sasabihin ko ulit, stay healthy this year 2020. Nag-uulat, ito sa MJ Mondihar, SMNA News. Okay, uulitin ko lang, humakot ng maraming awards ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa buong Pilipinas sa mga nagdaang taon. At nakuha natin ang isang national awards mula sa Golden Globe Annual Awards for Business Excellence 2019. Ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay tinagurian na best trendy coffee brand in the Philippines. Pag sinasabi nga trendy, sikat na sikat. Oh, best talaga. And natanggap naman natin ang isang dagdag na award mula sa Philippine Buyer's Choice Awards 2019 na ang 10-in-1 Healthy Coffee ay nagiging number one premier innovative 10-in-1 coffee brand in the Philippine market. Yeah, number one premier. Pag sinasabing premier, first in the Philippines. Innovative 10-in-1 Healthy Coffee. Pag sinasabing innovative, no, talagang angat sa iba. No? Marami kasing mga ingredients na pare-pareho lang. Pero yung sa atin, nag-innovate tayo. Ang innovation natin, class A ang mga ingredients ng Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. At talaga naman, imported ang ating mga raw materials mula sa Japan, Thailand, Malaysia, Indonesia, and Cambodia ang ating mga source ng ating raw materials. Kaya ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay hindi po ito ordinaryong kape. Ito po ay piling-pili at innovative nga. Innovative, totoo yan. Innovative. Number one premier innovative 10-in-1 Healthy Coffee brand. At nakatanggap din tayo ng isang international award. We are also recognized outside Philippines, not only here in our country, but we are also introduced or recognized by neighboring countries or tinaguriang world-class
product ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee na tumanggap tayo ng International Award mula sa Netizens Best Choice Awards na tayo po ay nakakuha ng mataas na trust rating sa mga netizens na tayo po ay isang responsible sa paggamit ng ating social media account. Kaya dahil dyan, tayo po ay binigyan ng Best Choice 10-in-1 Healthy Coffee Producer sa buong Pilipinas. Tumanggap din tayo ng another national awards mula sa Elite Business and Leadership Awards 2019. Ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay nangunguna na naman, no? Bilang isang premier antioxidant and healthy coffee brand. At isang award na naman ang ating natanggap, National Award mula sa National Customers' Choice Annual Awards 2020 na ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay tinaguri ang most outstanding healthy coffee brand in the market. Alam natin maraming kape sa market. Sang katutak, sang katirbang brand ang inyong pwedeng bilhin or nasa available sa market. Subalit, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay nangingibabaw sa lahat. Nangingibabaw, nag-iisang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee na tayo po ay hindi pipitsugin na 10-in-1 Healthy Coffee. Branded na, effective pa, at very natural. Walang mga synthetic composition or mga synthetic ingredients na maaaring magdulot ng harmful effects sa ating katawan. Kaya ang tawag natin dito, healthy coffee. Sa darating na Disyembre, ngayong taon na ito, kahit nasa gitna tayo ng pandemya, we will still continue to receive another awards na gaganapin sa Metro Manila. Ngayong December, pupunta tayo, lilipad tayo sa Metro Manila upang tanggapin ang muling pagkilala sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee bilang isang sikat at very popular tinatangkilik ng ating mga kababayan buong Pilipinas at buong mundo. Alright, sa awiting ito ay para sa inyong lahat. Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Kapag pinapayaan mo ay lalamig, kaya mag-Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee para araw-araw ikaw ay healthy. Green tea, carnitine, stevia, mangosteen, green coffee, green barley, robusta, collagen, psyllium hash at non-dairy cream. Yan ang 10 sikreto ni Coach Eddie. Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. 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 Ito lang ang kape nang walang kolesterol, walang calories, walang dinagdag na asukal, walang caffeine, kaya masaya ang lahat. Ano pang hinihintay, mag-healthy coffee ka na dyan para humaba ang buhay. Mag-Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee para sumigla ang katawan at tumalas ang isipan. Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Alright, ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee ay punong-puno ng antioxidants.
Alam naman natin ang antioxidants in layman's term, or yung sa simpleng pagkaunawa, sa simpleng pagpanabot nato mga higala or understanding, ang antioxidant is our protection from cancerous condition, fast aging, kanang dali rata matigulang, no, mupugong ni siya ang antioxidant. Nya ang antioxidant mo hatag po ni siya protection sa atong mga body cells, because our body cells is a foundation of our body structure, na lahat ng mga cellula natin ay sila yung nagko-control na yung buong katawan natin ay pananatilihing healthy and functional. Now, pag itong mga body cells natin ay nasira, sigurado yan, tuloy, mag-domino effect yan eh. Ibig sabihin ng domino effect, pag natumba yung isa, hurot yun na katumba tanan. Muna siya, domino. Domino effect, kasulay na mong dula o domino. So, mag-domino effect, pag nasira yung ating, na-damage ang ating mga body cells, sigurado yan, lahat ng parte ng ating katawan maapektuhan. So, itong antioxidants na nasa Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee, ito yung ating protection. Ito yung ating pananggalang. Mauni ang ato ang taming, mauni ang ato ang hinagiban nga dili ta basta-basta malumpag. Kay ang mga anay sa atong kinabuhi, no, ang mga taya sa ato ang panglawas nato nga gitawag pud nato ni sila og free radicals. Kining free radicals mauni siyang pollution nga mahanggab nato. Dili maayo nga hangin makadaot sa ato ang respiratory system, ang radiation sa sobrang kainit sa adlaw karon makadaot sobra sa ato ang lawas. Unya ang kuampa kining mga preservatives nga naa sa mga pagkaon, mga processed foods nga makaon pud nato every day. Tinaguriang ano din yan, anay sa ating kalusugan, no, unti-unting sisirain, unti-unting i-damage ang ating kalusugan mga kababayan. So, yan ang rason. That's the reason why we need antioxidants every day. Yung mataas na antioxidant. At ang Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee, isa po dyan. At ito ang matindi, no? Sikrito lang. Traidor nga klase sa atake sa lawas nato ang stress. Sa panahon, sa pandemic, daghang kayong tao stressful. No? Financially stress, physically stress, emotionally stress, ang uban po, financially stress, walay kwarta, walay trabaho, stress kayo. Nya, daghang pa kayo tag mga problema. So, ang kanibang kaguol, kining mga kahingawa sa kinabuhi, mga problema, sus kung imo na siyang dibdibon, mahugno ang imong panglawas. Diha magsugod, mga saka imong blood pressure, ang uban po, kung wala na'y tarong nga kinatulgan, mag-develop og kining cancerous condition sa dugo, eh, mga cancer of the blood, cancer of the brain, kanang mga brain tumor, tungod na sa stress. O bitaw na kanang mga sigilang gatutok sa mga gadgets kada adlaw nga walay pahuway-pahuway, delikado kay na mo nang kinanglantag antioxidants, kinanglantag protection. Kung sa pailain nga maka-cause og kining damage sa ato ang mga body cells due to free radicals mga higala, kining alcohol, smoking, no? Usa po na sa mga factors, mga contributor sa pagkagunob o pagkaguba sa ato ang panglawas nato. So daghang kaayo ning mga anay o taya o murag anay nga hinahinayog kutkot ang imuhang lawas hangtod nga mahugno ang imuhang panglawas, di nakakabantay. Ang uban mingon, wala man koy sakit, okay ra man ko, no, kaya ra man gani nako, nga bisag wala koy mga maintenance, kusog ra kumulakaw, kusog kumudagan, okay koy. Nganong mutuo mangugkuha ng mga inguna na mga health, ga pangwarta ra man ang iyaha, di man na tinuod ba? Iyaha ra man ang istorya-istorya. Oh, kini mga tao nga ingon ani, daghan kay kog mga kaila nga ingon ana, mga insultador, mga pilosopo nga mga tao, usa ka adlaw ni ana kalit nga ni dasmag niya ang stroke ug heart attack, da wa lagi ka piog, wa lagi ka kuan engineer, wa kasagang oy kanang ari atong na atoy usa ka kuan nako nga kaila nga asus grabe gyud siya kuno ka healthy pirmi, laliman ka sige pa siya og kuan engineer,
Sige pa siya og kanang barbell na dako kay sa glawas na stroke bitaw na. Oo. Kay gasalig mo siya kung kulingon kay nurse lagi kuno siya, registered nurse niya, gikan kuno siya New Zealand. Sus karon mo istorya ko about health murag mangyamid ba kay syempre kuan pug nalijable pud siya kay valedictorian pud siya sa ilahang eskwelahan mga higala. Lisod man ni mga bright tudluan. Lisod kaayo. Ya, tungod sa ka-bright niya engineer, usa ka adlaw ni ana dito sila sa usa ka restaurant kay nagpaabot silang order. Samtang gapaabot silang order sa paniudto engineer na stroke bitaw na diha gyud sa lamisa. Natingala ang iyang mga kauban nga nganong wala naman ni maglihok ni siya. Sus karon dili naman makatindog. Uya, di na pud makaistorya niingon lang iyang mga kauban wa na stroke na ni bata pa. Ang edad 40 plus, manghud pa nako. Oh. Manghud pa nako engineer. 40 plus na stroke. Ah, na, katong ni aging tuig namatay. Pero ulahi na siya ni tuo nako engineer sa dihang na stroke na siya. Uya, naluoy na ko niya ingko nga kay kuha magpunto nako murag suod-suod pud nako sa una ba pero tigid siya mutuo nako. Ila ra kong kuanon ba bungol-bungulan ipalabay ra nila ko istorya. Ni attend pa mangani ito sa ato ang 8th anniversary engineer dito sa Alo compound. 8th anniversary ang iyang naatinan. Pag human sa anniversary nakalitan ko kay namatay ko no na stroke unya. Audi naatol pag yun sa pagsugod sa pandemic engineer katong first month sa pandemic. Namatay siya wa gyud nakabisita niya engineer. Ikong timing nga po siguro. Tungod kay pandemic, wala na'y gawas-gawas, engineer. Pero grabe po mo kaon, humba. Sudanon, mampirmi, humba, unya. Kabalo na siya, nga stroke na siya. Ha? Siging sudan, humba, og balbakuha, engineer. Atos putsiruhan, firmi, magsiging kaon. Nga ako na to siyang gitambagan, nga hinay-hinay na brad. Kay delikado ni imo ang sitwasyon. Gani, ginan, kay mingo man siya, engineer, wala kuno siya'y kwarta. Ako na lang gani siyang gilibre og tubig sa water machine. Ingko sige, pagdala lang og galon dito sa opisina. Unya, pangayo lang tubig kay kabrader man gusto na ako. Lisod mong kukain ni mga bright tudluan, engineer ba? Ya, ingon siya nga, sige, salamat ha. Imagine na ka, barato raan ang usa ka galon na tubig. Pangayoon, bagyod. Ya, nahitabo, engineer, wala na ko ka-monitor niya. Kay dagam sa dag mga gipang buhat po. Nakurata na lang ko nga gipost Facebook nga rest in peace. Wah, namatay na siya. kung kini siya naminaw pa lang ninako sa unang daan, naku kayong chance nga ligon o healthy pag yun ni ka-iron. Bisag pagpalit ganig vitamins, di mga mo palit. Libog lang po daw eh. Yeah, mayroon ba yun untag minyo, engineer? Ulitaw pag yun. Walay asawa, walay anak. So, kaya unta niya supplyan ang iyahang kagalingon mo nang ayaw yun mo pagsalig nga healthy mo. Ayaw mo pagsalig nga ligon mo. Kinahanglan, magpa-check up yun mo permi. Ah, mag-amping sa atong gikaon. Ilabi na karong pandemic. Kinahanglan, utan permi. Ah, maggulay ta. Sige kaon o mga pinirito, mga mantikaon. Padaplin o sana mga mantikaon. Ilabi na mga senior citizen. Ayaw na mo palabi sa parat, ayaw na mo palabi sa tamis. Okay ra nang atong coach ID 10-in-1 healthy coffee nga tamis engineer kay ang atong gibutang ana stevia powder. Ang stevia powder ang iyahang glycemic index kana iyang sugar level ba. Us-us ra kaayo. So bisag tamis ya mahibulong ka nga nganong wala man musaka akong blood sugar nga tamis man kaayo. Tamis man ni. Tungod kay ang stevia powder very low ang iyahang glycemic index compared sa sugar cane, compared sa mga ordinary sugar or mga magic sugar diha. No. Muna ha, kamo nga naminaw karon pagkabulahan ninyo. Naapay pinulungan ang engineer, bulahan kamo sa tanang mga babae nga tanan ug bulahan usab kamo sa tanang mga lalaki nga tanan kay ngano nagpaminaw kamo karunay nini akong tulumanon. Sabi si Coach, nangadye mo ni. Tinood bitaw na, bulahan mo, naminaw mo, pirmin ako. Bulahan mo, nga kanunay mo makadungog sa akong chacha music,
Kay kanang atong chacha music, naa naman ay health benefits nga akong gi-share sa inyo ha. Ay lang ninyo og kuana kana bang huna-huna eh, og mga sayaw lang niya ay nagreklamo. Minaw na tag testimony engineer. Mm. Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee. Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee. Coach Mayong Eddie. Buntag, Ma'am Edna Briones of Hilong Oswego. Hello. Mayong, hello, sir. Maayong buntag. Mayong buntag niya. Maadyong buntag. Maadyong buntag. Okay, kumusta man ang panahon diha sa Hilongos Leyte? Labing inita. So, labing inita. Pero ting lamia iinom og fiber cleanse kay init man ang panahon. Na, lami kayo inom ko kada buntag inom. Pagkagabi inom. Dayong kahuman og pamahaw, inom 30 minutes. Pagkagabi mga 30 minutes inom na pod. Pagkaugma, dagang habo. Okay. Diretso ra. Mm. Sa una di ay? Hindi, iskadlaw ra. Kundin ko na lamang, iskadlaw. Pero okay naman dyan kung sa kuhan, kaya na may kape. Na may kape nga 10 in 1 dyan. Amo lamang ko ano, kanang daghan man po ang muhabuwa gihapon. Pero iskadlaw, sa usa ra dito siya. Pero kapag inam na ko sa fiber cleanse, ana, ikatulo na ko. Nya, lami ba ang imuhang pagkuhan? Ang imong kondisyon karon? Lami kayo po, din gamay ang tiyan. Inihiyak sa kong tiyan, ikanta na mo sa mo ang choir, nalami naman kasi ikanta noong, ihiyak na ang tiyan. pero gasigi pa ba kag sumba? Karon ko, gihunong nila ang sumba karon. Kaya tungod anong pandemic ba. Pero kinanaaras balay ba? Ikaw lang? Magkuhan ra ko, coach, mag-stretching ra. Oh, pwede man ka mag-zumba nga ikaw ras balay, masayaw ka na ba? Okay. Kaya nga no, lami man kaayo ng fiber cleanse imnon, iniguman og sayaw, iniguman og zumba, iniguman exercise, mag-fiber cleanse ka. Lami man po ang fiber cleanse. Coach, lami kayo siya ang imo, when ikinom ni mo, lami kayo, mura po sa kape po, mag-addict. Okay, ang fiber cleanse, ma'am. Pagkita naman ko, ha? Ang fiber cleanse, makapaligon sa imuhang immune system. Mulimpyo sa imong tinae. Bantog lang nga, kanang kuan. Nindot kayo kung pamati sa kong lawas, wala di kapoy. Tinood yun na. Unya, wala di kapoy ko. Muhamis ra ba na ang imuhang, kay nakagamit na mga flux o kining skyscrapers? Oo, mamaya. Oo, mamaya gigamit kanunay. Mas muhamis pagyog ka o mo-blooming pagyog ka sa umaabot ng mga bulan. Ay. Sa sigig inom og fiber cleanse kay kung limpyo ka og tinae, Ma'am Edna, mo danag man ang imuhang itsura, mo blooming ka. Ya mura dili na sa sinta ko. Ay na, mo atras gyud. Basin na mo atras gyud ang ato ang edad ana, basin mura kag 16 years old na unya ani. Mura 40. Ang ato lang. Ang ato lang, Ma'am Edna, nga wala kay sakit, niya healthy ka, wala ka magsuod gawa sa ospital, niya pareha. Wala ko chay, wala jud na, wala jud. Oh, pareha. Ang mga high blood clots wala na. Mawas na kay nindot ang pamati sa lawas. Okay ra, bisag tiguang na. Bisag para edad senior. Ay nag angkuna nga tiguang. Edad ray matiguang, Ma'am, pero ang atong itsura magpabilin nga hamis batan-on kay tungod nga naatay code sa 10 in 1 coffee, napatay flux probiotic soap, skyscrapers beauty soap, napagyo fiber cleanse, magwater therapy pagyunta, mag-exercise pagyunta. Nanisamot. Nga na pagyo mga sabon nga mga flux o ganang beauty na si Aaron Ma'am Edna Briones. Mensahe alang sa tanan nga wala pa makatilaw sa fiber cleanse. Ikatong mo bilaw sa fiber cleanse, lami kay tanan jud mo magmahay kun makainom mo sa fiber cleanse kay lami sa tanan, mohabwa pa jud ang inyong mga ugaw sa lawas, labi na katong lugay na kayong mga pagkaon nga naa sa tinaing nga mipilit, mohabwa na siya. Hinay-hinay lang dili jud siya ingon nga bukuan kanang mo unsa na mo kuan ba dayon ba kanang mo epekto ba diretso ba
Kay makainom ka og primero kaduha. Unsa may mahimo ni og primero kaduha ra? Yun ang lan og hotdo ya na usa ka box. Mao. Ya kabuo kay og mo try ra ka og ganang duha ngon. Try lamang ko anak bi. Di man na magsilbi. Kaya ako mga namalit din ako sa mga giingnan. Di man na magsilbi ng duha ra ka buo. Okay na lang. Ito niyong pito. Kaya unsan niyo pagkaibaw sa resulta kung dili ka mo inom aning usa ka ba. Ang maayog yun na, ma'am. Three months yung ka ang pag-inom. Minimum of 3 months. Dili ka ingon nga. Karon inom, ugma, dili, usunos mana, dili. Imo gina siyang i-continue for 3 months. Kinanglan mag-budget yung ka og 3 months yun niya. Diha ni mo makita ang resulta nga nindot kaayo. Ay, mauday na ko. Sa ay, atin na sabi mo, hurot ko. Ma-order naman po ko mga next week. Ah, sige. Kay naapatay promo sa Fiber Cleanse. 10 plus 1 gihapon ang atong Fiber Cleanse. Labit ako rapos ko. Nindot na gitong rapos. Oh, makadaog na yung ka. Makadaog. Makadaog yung ka. Sige ma'am Edna. Di na ta mag di na ta magdugay sa atong pag istoryahan ay kay mahurot tong oras, daghang patag angay istoryahan. Dagang salamat si ma'am Edna Briones ang ato ang stockist dealer sa Hilongos Public Market nga nagkabatan-on og nagkagwapa, nagka-blooming tungod sa Fiber Cleanse ug Coach Eddie 10 in 1 Healthy Coffee ug ubang mga produkto. Salamat ma'am Edna. Sige, okay, salamat. All right. Okay, kining ato ang Fiber Cleanse. This is a 12-in-1, no? Green juice formula. No? 12-in-1. At ang mga main or major function or benefits of drinking Fiber Cleanse every day is number one, it serves as colon cleansing or detox. Both pasabutan ng cleansing, limpyuhan ang imuhang tinae. Sumala sa mga eksperto or according to the expert, 90% sa mga sakit-sakit nato sa atong lawas, gikan sa hugaw nga tinae. So ang atong target karon to wipe out the 90% of body complaints, kinanglan limpyuhan nato atong tinae. Kung healthy or limpyo ang atong tinae, sigurado gyud nga mutaas pa ang atong kinabuhi, masumpayan pa ta. No, masumpayan pa ang atong mga katuigan nga muabot yung dag usa ka gatos engineer nga dili pa ingon nga ugod-ugod. If you want to achieve a healthy digestive system, drink Fiber Cleanse every day. Maayo ni siya sa panunaw, maayo kayo sa kanang paghilis sa atong gikaon. No? Mawala ng kanang magbutod pirmi mong tiyan, unya mawala ng sige kag panugab, mawala ng kanang sige tag utot-utot. Pero kini siya, dili ni siya tambal. Ha? This is just a supplementation para mo manage sa atong digestive system. And number two, tungod sa chia seeds, kanang nang lutaw nga mga liso gani, kabantay mo anak, nang lutaw nga mga itom-itom, liso na siya sa chia plant. No, chia plant. Napamatud-an nga kining chia plant, taas kay ni siya og fibers engineer. Unya ang iyahang fibers nga naaana, mo na nga kung imo na siyang pataud-tauran gamay mga 5 minutes usa nimo imnon engineer, mura siya og muhumok nga mura kag gakaon og kanang liso sa unsa ni na akoy kuan lang sa una kanang Maria nga liso kanang dumplings kalsada gani. Nga giputos siya sa danlog kayo, very smooth nga mura siya og ganang mukuan na muhumok og maayo, and then mauna siya musilhig sa mga hugaw sa atoang tinain nato. And kining chia seeds makahatag sab ni siyang kaligoon sa atong mga kabukugan, no, anti osteoporosis, unya high in calcium ang chia seeds. So kabalo naman ta nga ang calcium importante sa atong bukog, importante sa panit, importante sa atong buhok, importante sa atong mata ang calcium, even sa atong blood circulation. We need calcium. Calcium is a mineral, no? Unya ang Fiber Cleanse tungod kay taas kaayo ang iyahang prebiotics.
kining prebiotics, usa kini siya ka supplement para sa mga good bacteria nga naa sa atong tiyan, no? Kining atong gitawag nga lacto bifidolactobacillus nga kini siya mga good bacteria ni. So para para ma-strengthen og maayo ang mga friendly bacteria, ang mga good bacteria, gikinahanglan siya og prebiotics. Ang fiber cleanse, daghan ka ini siyang prebiotics to strengthen your good bacteria inside your intestine and into your stomach. Aron nga kining mga abi ninyo, kung taas ang friendly bacteria sa atong intestine, mga higala, dili maka-create o gitawag nato kaning stomach gas ang ato ang tiyan. O, kaning mura siya hangin nga dautan ba? Mura ang uban, mingon nga, ay, gipanuhot man ko or kanang gikabuhi ko. Actually, usa ka na siya kadautan nga hangin. Tungod na siya sa mga pagkaon nga atong gipasulod nga wala mahilis. Muna nga, kining fiber cleanse, because this is composed of 12 ingredients, fruits and vegetables, dali ka mabusog, dugay ka gutomon. Muna nga Muslim yung gamay. Meaning, dili yun yung Muslim ka na bang muus-us ang imuhang timbang, ang imuhang mga fats ni mo, no, iyahan ang i-convert into energy. Muna nga, muhinay-hinay o gaan ang imong timbang. So kung magkagaan ang imong timbang, dili na, wala na'y arthritis. Iba? Wala na'y arthritis. Nya, kung mugaan ang imong timbang, ang imong blood pressure mo normal. Usa sa mga hinungdan nga, musaka imong blood pressure kung manambo ka. Kaya ang imong mga ugatan na engineer, maipit naman. Number 3, major benefits of drinking fiber cleanse every day. This is a good immune system booster. Our intestine is our immune system. Sa simpleng pagpakuha ninyo, pag-explain, para masabtan nato tanan, para maintindihan naton sa mga Ilonggo nga pamati sa aton, ang fiber cleanse juice ay nagpapalakas ng ating immune system na may panlaban tayo sa lahat ng mga organismo katulad ng bacteria, viruses, germs, parasites, and other harmful microorganisms. Meron tayong panlaban. No, muna importante nga ang atong intestine maogyoy unahon pud nato, because this is our immune system. Our intestine, the small and the large intestine, is our first line of defense. Kaya nga ako malakas hanggang ngayon. Never akong natakot sa coronavirus. Never akong natakot na ma-infected ako. Never akong natakot na mamamatay ako ng maaga. Dahil alam ko, my immune system is very strong. Because I am drinking or consuming fiber cleanse every day, Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Meron pa akong sa balat or sa skin, ang Skyscrapers Beauty Soap, Flux Probiotic Soap. Nag-water therapy pa ko per me. Mukatol, gani akong tutunlan. Water therapy na yun. Oh, pinaagi sa water machine. And then, my ultimate protection is the blood of Jesus. My connection to God. Nga panalipdan ko, ampo kita per me. Okay, ang pag-ampo, powerful biya kayo na. Very powerful ang pag-ampo. Prayer is very powerful. Walay makalupig, walay maka-question, anak, bisag scientist pa ka. No, kung wala ang Ginoo sa imuhang kinabuhi, na papas yung kalibutan. Muna nga, naatay Ginoo, nag-amping pagyunta, syempre musunod punta sa health protocols like wearing our face mask on public places, social distancing, niya suloob og kining kuan kanang face shield, unya ongoing man ron ang vaccination, magpabakuna, so sunod lang yun ta ana. Pero importante gihapon nga lig-on ta og immune system. Kay
ang atong immune system mao magunay ato ang depensa gyud, walay maka debate ana, nasabtan ninyo. So ang mga ingredients niining fiber cleanse na to, our powerful ingredients imported from Malaysia is number one, prebiotics. Number two, inulin fibers. Kining inulin fibers, silhig sa atong tinae. Chia seeds, rich in potassium, calcium, rich in vitamin C, rich in antioxidant, rich in magnesium, rich in other minerals and vitamins. Inana ka powerful ng chia seeds. Apilagi na ninyong inom. No, naay maglutaw-lutaw, hutda nag-inom kay anti-cancer na, anti-hypertension, anti-cholesterol. Mabitaw na nga, 3 months gyud ang akong ipainom sa inyo, sunod-sunod 3 months or kumahimo, everyday na yun na, for the rest of your life, na, para nindot ang result sa atong laboratory test. No? Budget yun na, kay part man na sa ato ang gasto kada adlaw. Mingwa man ko'y kwarta, pag negosyo, pag promote sa atong product para malibre ka, kay aron na makainom ka. No, ikaupat nga ingredients, bayabas. Ang bayabas, very powerful po niya. Ang kining kale, parinti niya sa pitsay, lettuce, parinti niya sa broccoli, kining kale, maura ni sila, parinti niya sa kuan. Pero ang kinisyang kale, murag igsuon yun sila sa spinach, kanang alugbati, tangkong, dahon sa galay, no, dahon sa kalamunggay, mauna silang mga pamilyahara. Oh, maura na silang dugua. And then, kining luya or ginger. Yeah, kining green apple. Oh, very powerful po ning green apple. One apple a day keeps the doctors away. Oh, naani siya, lemon. Ang lemon sad, grabe po na vitamin C. Mauna nga ang fiber cleanse, timplahon gyud sa tubig. Kutaw na nimo. Juice man ni siya. Juice ni siya. Imong imnon sa 30 minutes before ka mukaon, and 30 minutes after meals. Kung dili ka makainom before meals, pwede ka mo inom 30 minutes after sa human og kaon. Okay? Unya, naapagini siya Guji extract. Wow, kining Guji, grabe kay ni health benefits. Kining barley, green barley. Usa ka powerful and amazing grass nga naa sa ato ang fiber cleanse. Naapagini siya queen of fruits, ang mangosteen. And the last ingredient is ampalaya. So, kini nga mga 12 ingredients nga gi-ipon, gitigom sa usa ka sachet, mauna ni siya ang atong complete food, no? Complete supplement. Wala may ma dili man ato pwede nga kanang mauna gyud niya ang ato ang kinabuhi nato ba, wa man kumingon ana kay ang atong kinabuhi na man sa kamot sa Ginoo. Pero wisdom bitaw na tagaan kag kaalam sa Ginoo. Oh, ang wisdom nga ihatag sa ato sa Ginoo nga kini nga mga klase sa mga pagkaon, kung imo na siyang i-maintain every day, daghang kaayo kag makuha nga benepisyo nga dili na madiskubrihan sa siyensya or sa mga experts. Inana ka amazing ang mga fruits and vegetables. Okay. Wa naman tay igong oras mga igala. Dagang salamat sa inyohang pagsunod. Standby lang ha, standby. Kay ipadayo nato ang discussion sa fiber cleanse from 11 to 12 noon. Katong mga walay dili na ninyo madungog, padayon ta sa Facebook. No, padayon ta maminaw pinagi sa Facebook. I-bluetooth ra na ninyo para makonect sa inyong mga speaker, loud and clear gihapon ta sa inyohang mga area. Daghang salamat, mayong buntag kanatong tanan. Ang kape ay parang pag-ibig, kapag pinapayaan mo ay lalamig. Kaya mag-Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, para araw-araw ikaw ay healthy. Green tea, carnitine, stevia, mangosteen, green coffee, green barley, robusta, collagen, psyllium hash at non-dairy cream.
Yan ang sampung sikreto ni Coach Eddie. Coach Eddie, 10 in 1 healthy coffee. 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 Cholesterol, walang calories, walang dinagdag na asukal, walang caffeine, kaya masaya ang lahat. Ano pang hinihintay, mag-healthy coffee ka na dyan, para humaba ang buhay. Mag-Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee, para sumigla ang katawan at tumalas ang isipan. Coach Eddie, 10 in 1 healthy coffee. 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 Muna, basta mag-Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee ka, malikay ka sa pagkalimtanon ng memory problem, memory loss, kuan Alzheimer's condition or mga brain problem tungod kini sa taas kaayo niya ng antioxidant. Nga ang pag-inom sa Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee, oh, dili paspas ang pagka-damage sa imuhang brain cells. Atong utok padayon gihapon sa pag-release og brain hormones nga mutabang sa pagpanindot sa atong huna-huna, mopakalma ba? Kabantay ba mo nga kung moinom mo og Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee, mukalma ang imuhang utok? Kaya tanawa ng tao nga gisapot engineer, paimna nagkape, di ba? Mukalma na. Lagi. Kaya ng tao nga kanang gamugot og naong, bantayin na engineer. Og masuko gani si Ilma, timplahi dayon og Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee, tanaw nga mukalma na og moingon dayon nga king. King, ready na ko, manuroy na ta, mag joy riding ta padulong sa Trans Central Lusot diri sa Asturias ug sa hinay-hinay lang tao mo sa Transcentral, ha? Kaya sus, daghanan na nga matay diya arong tuiga. Sugod sa pandemic, engineer, murag di mo minus sa murag 60 o 80 ba to kabuok ang nga matay. Kay kada disgrasya, duha tulo on the spot patay. Kay kana uban, engineer, magsugat ba? Naay gabak ride, duha kabuok. Unya, ang usapod, naapoy gabak ride, duha po sila. Ug magsugat na sila nga perting kusuga, upat yun na, baliskad tanan. O, ang uban, naapay gamayng chance nga mabuhi ug duha ka adlaw, after 2 days, patay na. Muna nga, sayang kayong motor. Ayaw na, engineer, mura man tagdili, Doctor of Humanity sa nang kalakiya. Ang motor, wabi na kinabuhi, Doctor of Humanity, biya ko. Doktor sa katawhan ba, preserver ang ginabuhi sa tao. Mo bita nang moadto gani kog balamban, engineer, maying adlaw, maying unto dias balamban, ha, sa mga listeners nato diha, mga dealers nato. Ini padulong gani kag balamban, musulod na ka sa boundaries balamban, naa diha ang mga tali sa nangamatay og nga disgrasya. Oh, si arog di ka magamping, mo kuan og dili magamping, idugang yung ganito. Pero karon murag nilaylo-laylo biyaron ang mga kuan niya, ang mga motorista nga kusog kayo magpalupad, engineer. Pero naa gihapon di gihapon mawala, ilabi na kung makainom gamay, engineer, unya gawas ang pagkahambog ba, sus grabe, murag way mga kalag, no? Pati kusuga mo padagan hinuon, basta Transcentral naa diha ang mga hari sa karsada. Ambot lang kag paimno nato nag Coach Eddie 10 in 1 healthy coffee, mukalma mo siguro ning mga motorista diha, basig
Basi mo sumo, samot na yun, manglupad na yun. May untaog ka ng ilang mga motor engineer doon ay pako kay iniglupad. At least mo kapakapa sa babaw. Nung sa manglupad, susadtong nandiyan sa ubos ma, pamuniton. Itong na mag-uhay, disgrasya engineer, iskina diha sa Gaza. Iskina diha engineer, kanang musud, nagkapadong balamban. Kanang nangindako kay ah, gaas diha, Gaza naman. Gaza, murag sa Israel mo na ito. No, gaas ba? No, sus, ni overtake ang motor sa sakyanan sa kining sana kining four wheels ba overtake siya sus pag overtake niya naa may kasugat undas pa tulo ka buok grabe mo amurag kanang kining karsada sa Transcentral pa kadaghan nagipamatay ng mga tao ilupig pa mang COVID gilupig ang COVID engineer. Unang ayaw tao mo palabi. Kalma-kalma lang, ha? Tanawa gini nyo, kung magpakusog magani mo ugdagan, kinahanglan kalkulado ninyo. Kaya kung dili mo kabalo mo calculate niya, dili pa mo suwito sa karsada, di ha? Disgrasya magani ng suwito na, unsa pa ka ng first time gani anha, di ha? Naagani uban nga nagtindog lang, dasmagan pa, patay, oy. Una na pagka kuana mo ako magampo yugo sa di pa ko mo sugod og drive kay mo adto mandas balamban mo hatod og kanang pirti naghanang stocks nato ay magampo og maayo engineer eh. No mga liyag yugo sa di pa ko mo drive nga ubanan ko way mahitabo namong dautan or disgrasya sa kadalanan kay kaning pag-agi sa Transcentral murag 50-50 imong kinabuhi diha. Oh, muanto gani, muagi gani kag Transcentral 50-50. Grasya na kayo sa Ginoo, makabalik pa kang buhi. Oh, tinuon bitaw na. Tamo na, grasya na kayo sa Ginoo nga makauli pa kang buhi, engineer. Ining agi ni mo sa Transcentral. Kay, ug matimingan ka, ikaw, na may panahon na engineer nga, pwerte gini mong amping, pero ang imong kasugat, wa man mag-amping. Madamay man ka. Ilabi na ka ng mga kanang wala na'y makita sa kalsada, kanang grabe na kay gab, kanang gabon, unya gaulan pag yun, asus delikaduha lagi engineer, kanaging mura kag naanas langit kay, asus po may makita ni mo, puro man gabon ang naas kalsada. So mo ginahinay yung kay simbako lang ugna, eh, ni sidlit diha nga motor, mukalit lag butho, uy, kapait, kinirabang makabangga tag motor engineer, bisag ilang sala, atong sala. Oh, bisag ilang sala sa nagmotor, imong sala kung four wheel ka. Pero ito akong bayaw si Paul Tabanyag. Ni overtake ning duha ka motor engineer diri sa Highway Espardo. Aw diri man tinga ito dapit mambaling. Ni overtake. Sus karon pag overtake engineer na sangit man sa side mirror. Pagkasangit sa side mirror, baliskad ang magtiayon. Sus karon si Paul pa may nakabayad ni noon, 500,000 na bayaran sa ospital. Kay wa man maintimano kana nabali ra ang bukto nabali ra ang tiil kay kung na dead on the spot to o gamay ra kag bayran mao bitaw nang ubang mga bus nga naigatinga tiwas. Mao lagi nang ubang mga driver may patiwasan kay gamay ra ta gasto ila lima nga pagka bangga ato injury gidala pag Cebu doctor sa ospital kay maura may ospital nga makamaong mo kuan ato atiman to mga bali nga tiil. Sus, dako ang gasto, engineer. Basta kay si Paul, hurot ng tinigom ko, lima kag half million. Nagka, di ni taong pangitag bayad, o niya kinina, nag-overtake lang ng mga motor, mga hari, dili tanan ha, pasensya na sa mga naminaw ka na ako karon nga nagmotor. Sus, pag-amping in taong mo, ay mo patakag overtake, nga murag kamoy tag-iyas kalsada, kay kanang inyong kontra, upat biya ka bukligid, anak. Yeah, ang pait pag ako na mahinoy mahadlok engineer kanang naay mga motor nga ikaw engineer driver mangyugag motor. Ayaw gyud patakag sikit nga mulusot yung ka. Nay uban nga sus magtindog-tindog pas motor unya og mo kalit lang na og kanang dumbol sa sakyanan dili man ang motor ang sadan. Ikaw man kita may makabayad may untang mamatay ining dumbol ba kanang ritsog tiurok ba nga wa nay ginhawa. Okay, lungon ra imo mapalit ana unya mohatag lang kag kanang donation sa pamilya kana okay na kay na nila.
Pero ingon nga kanang inday-indayon pagkas gasto sa ospital, engineer. Unya mo gasto pag 1 million sus paita na oi. Mo na akong pag-ampo gyud engineer kada drive na ako Ginoo ilikay gyud in town ko sa disgrasya. Nga kining mga nagmotor, ha, makaamgo sila nga makakita sila sa akong sakyanan. Mura na sila nakakita og kanang langit ba. Nga uy, na ho, hinay-hinay ta kay langit atong padulgan. Chachao na tayo, engineer.
Okay, syempre nagpanukad kita gihapon dinhi sa DYAR Sunshine Radio Cebu, City Size 5 sa dial sa inyong mga radyo, madungog magbati usab kita nga naglanog-lanog sa tibuok Kabalayan, sa Maasin, Southern Leyte, sa mga kasikbit nga mga balangay sa Southern Leyte, pinagi sa DYDM, Maasin City. O sa atong mga listeners usab diha sa Sambuan, Bato, Santander, no? Nga naminaw karon pinagi sa DYMD Energy FM, Dumaguete City. O naglanog-lanog usab ang atong tulmanon pinagi sa radyo natin Balamban, Cebu, maing buntag, maing udto, maing adlaw, sa tanan na itong mga dealers and distributors, mga users sa atong mga produkto. O naminaw karon sa radyo natin Balamban, Cebu. O siyempre, naglanog-lanog usab kita sa tanang lugar sa Toledo City, tanang barangay ug tanan nga mga panimalay karon, labi na diha sa lutupan, poblasyon ug sa ubang mga lugar nga naabot ni ang tulumanon pinagi sa Shine Radio Toledo City. Maayong pagpaminaw usab sa atong mga listeners karon sa Light FM Giolngan City nga padayon na minaw ug nagsunod ni atong tulumanon. Ya, timan ibaya ninyo nga alas 8 pa lang sa buntag magsugod na ang atong programa pinaagi sa Ka Alegre FM, alas 8 hangtod alas 9 na siya, Monday to Saturday. Unya inig ka alas 9 hangtod alas 10, musunod na sa ang atong programa pinaagi sa Radyo Malboal ang Dagway sa Paraiso. Inig alas 10 hangtod alas 12 sa utong tutok, musunod na usab ang atong tulumanon nga duha ka oras pinagi sa Light FM Giolngan City. Sa mga walay radio, pwede ka mo nga makapaminaw ni atong tulumanon pinagi sa ato ang Facebook Live. I-search lang ninyo ang akong kumpletong pangalan sa inyohang mga Facebook account, Coach Eddie Mahilom. I-like ninyo ang atong fanpage. Pwede mo nga mo-share ni Ana unya, pwede po na ninyo nga i-replay ang ato ang programa sa radio. Pinagi sa itong Facebook Live, Tibuok Pilipinas o Tibuok Kalibutan. Og sa mga listeners po nato karon, pinagi sa kini dinhi sa itong tulumanon sa DYAR, maadyong buntag kaninyong tanan Bohol, sa tanan nato mga dealers nato nga active kayo nga sigig pangumpra nining ato ang kuha nato atong mga produkto. No, ilabi na sa mga taga Luon Bohol, Kalapi Bohol, Tubigon Bohol. Oh, sa pa sa Bin Unido Bohol, Sierra Bulyones. Diha sa atong mga listeners usab sa Batasan Island, Pamilakan Island, no, sa Balingasag Island. Oh, maing buntag ninyong tanan diha. Ug sa tanang mga isla na lang sa Bohol. Atong mga sano ug mga sana diha, maing buntag, maadyong buntag kaninyong tanan. Og ako manghinaot nga na amo sa maing panglawas samtang ga inom sa pinakalami nga kape sa tibuok Pilipinas, numero unong kape, multi awarded or award winning coffee product in the Philippines. Maing buntag ni Ma'am Prima Baron, ang ato ang dealer diha sa Puok Oriental, Tubigon Bohol. Si Elvira Salomon sa Kansibuan, Antikira Bohol. Alma Pakarat sa Hingutan, Hingutanan Bin Unido Bohol. O si Wilfredo Tubal sa Hingutanan Bin Unido Bohol. Na apa? Okay, karong buntaga, atong ihinabi o atong istoryahon ang usa sa ato ang aktibong dealer sa Barili, Cebu. Si Ma'am Prissy Piralis nga wag ini siya hunong yun sa pagsigig inom sa atong produkto, ang Fiber Cleanse, Coach Eddie 10-in-1 Coffee o sa ato ang mga sabon. Maing buntag, Ma'am Prissy. Maing buntag, Coach. Kumusta? Maing buntag. Kumusta man ang atong kinabuhi diha? Okay kayo. Ah, maayo, salamat sa... Kalo kanang sa mga produkto nga porting nindo tayo doon. Tinood yun na, ma'am. Wala yun ko'y... Tumos ka, kusong ka kong inam sa kape. Kapailis ako kung siksadit nga empty bag ka ng sasit. Wow. Kaligre. Pero, kuhaan yun ko sa inindot yung kanyang sito. Ang 200, kanang 10-in-1. Unsa may mga...
Unsa may mga nindot nga imong nasinati sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, Ma'am Presi? Nindot ka kay Termino, yun ko. Sa ako, pilihan yun kay ko kape. Wala ko ko inong ginom og kape. Kaya nalagay natin mga problema. Ginom na niya. Kaduha sa kanang, marag, da, nita yun ko kape nga. Kanang, marag, butag mo ako ba nga makainom ko maato nga pagkabati. Yun ako yung ala. Ito nga, ni kuhalay yung ko, ni kuhalay ko ni Sir Tyron. So kaya pagkatinaw na ko lang ni Mdurgaya ni Ay, busog man ko kong paminaw niya. Kanang-kanang, burad yung kanang, manugab ka mga nindo sa imong paminaw niya. Gaan imong lawas na naman sa kay. Asa nga akong anak nga, ginginan kong ama. Kasi, unsa naman sa kama, unsa man ang kami, pati man ang malay ko. Dong, tilawi dong, di ba tanaw na to, kung sa ito, ano ba? So, karawar ko kay. Sikrito na hindi, simpla na siya, simpla. Pag inom, ganyan, hindi siya. Lami man makin ko, o oh, giingan dito ko na ako, malmahala, pero lami na. So, manindota mo, uy, sige ko, utot, si doctor kong anak. Hello, sir. Oh, sige. Oh, naapa ko, eh. Sige ko, nung sige, utot, niya. Hasta ako kong banang kapilian, sa inom si kapis, ako matimpan. Alak ko, kay ulay mo, hari di kayo mapalit sila, naman kayo masorte, may hiwa mo rin niya. Dito kayo nakapilya, uli, so, kanan. Hindi kalipang ni mga magkawag na imong hugaw sa iya. Kanang marag ko nung kanang itong ito. Naman, sila naman ay mo sorte, di naman nun ako ko. Maunay maayo sa produkto kay ang tao na maoy magpasigarbo. Dili man kita ang magpasigarbo, ang tao man ang nakagamit man maoy mo sulti sa kaayuhan. Ako ko, nakasuway mo ko ng uban-uban na produkto ka na ato niya. Abi na ko, maminaw ba yung kong ugay? Dito, dili ba ikaw masulti na yun ko? Ako, nambiruan yung kong maniid ba? Kaya maniid yung kong, karong kay, tanaw ko, umang yung mahimo. Di ba, umang yung kong kasita na inindot na dito. Abi, ha, uy, huno, uy. Ako, kanilang kape, muna kong gainom sa akong usahay, makumin ko nga, so, kasi labo mo, kape, pwede ko biyaan yun yung balas ka lang. Ay, joke ra na mama. Ayaw po biya eh, ang imo hambana. Ala ko sa adin na adin ni sat na ko ko tingin. Mama mo sa tingin ni tino at to mama biya ang hambana tuli. O di ni oi na abso tik tawon to buha ka sa ngal. Untog sa ano to o mo dai. Nindot man ang nindot man po nang magpasiaw ta kay pugong sa edad mo na ma'am. Pugong sa edad. Kalibaw ka kalibaw ka ko. Bisag asa ko ko mo bitaw ko nya kanang kanang amo to sa bisay ko kay istorya kay sa baan kay kung mawag, kada po naagin na kung kumidya mo, alam ko sa mga sila, ikaw ba mo, hindi ka matiguhan kanya, no? Magpidyo kang kumidya ang tihan niya, alam mo, natural ko, no? Kaya, inaaral ko niya ako sa mga istorya ko, na naman katawa ko na sila, nga naman ko nag-iaw. Katawa ko na sila sa kong istorya. Ako ang yun, ganang imo, yun ang gasa, ganan imo nga, naa kay kalipay nga, gidalab. Kanabitaw, kung ba na sa unang tos, kung mga lakamid, dadon ko niya pag sunod balik na pag tao ko agam siya sa manong tumod dadon may tingin sa dadon kay makalingo ka ito na king ko ide ko pero ma'am kaning unsa man puy imong ika share karon kay nakainom man ka sa fiber cleanse juice na to unsa okay ka kay fiber cleanse ko to right abi ka adi ka pag kuman yun, nakainom, nito ko na pirmero, nga kung inom po lang man, ako pag inagawa ako sa pusap ang chia seed, parang bata. Karon, ang among silingan, akong di patilaw. Silaw na ko sa kapi, di patilaw na ko sa Bible Church. Lami isang puno, pero wala mamalit kay mahal ko. No. Grabe, sana ulit. Eh, mga bayat, magiging, hindi ko siya nagkwata niya. Ulit, kasi kit ko na makuha ang kanilang silikon. Karon ko, tama pa rin mong istorya nga, okay ka ng kuhan, anak kami, sige kong inom, dali yung kong paro, sabi yung mga bag, alam yung palit, ako rin inom, anik. Alam yung inom. Pinagani sa season, hindi na po. Kuhan ang food, dito, nga, kuhan, tayo, pinti akong balid niya, alam ba, ako hindi upsan yung kot. Oh. Kay 5.30, kung kuhan. Ako yung 5.50 siya, aga mahal, anak, di, palit anay ko, ayaw mo, ganun mo, mo ako, rata, dawa ko, di ba, hamis ko, oh. Anay ko, apa ko, bisag bati kong naong. Oh, ayaw, sad, ayaw, sad, bati kong naong. Oh. Yes, anak, naman ko na ako. Ah, bitaw, baliktad mo na. Ya, kos, no, alam ko ni Kach, naaman titay nga, kanang ni Ana, bitaw ka nga, kanang ingon ka nga, pwede ka na makawa sa Madrid. No, diba? Oh, sa baho. Okay, mamina, biti ko permi. Karon, wala na po ko ato ko, sige na siya kong inom, ano ba? Wala ko, kaya dantag mga pila, pagkakuan inom, sige kong inom.
Teka ba ang tayo magkukusin ni Bukan? Kung kabutan, ala, wala kayo ba ako kung baba? Iya, te, nindotaan eh. Napanikat kayo. Lips to lips, okay. Ito, kaya na ito. Bakit na naman mo? Lips to lips, ay, iya. Ang wala mo, kayo ba ako? Ang muntag sa iyo. Inuudin ko siya. Gawa siya lang eh. Kaya oh, nya imo na siyang ubanan sa kanang exercise, water therapy. Oh, oh. Agoy magsige bangka kung sayaw in town, anang sige na kung sayaw na imong tatsaw, akong yung at nga mag-uol magkong di ko kaabot. O nya, panang litan ilik ka hapon, akong ginaingon, magdagandagan sa anis sa Diyos, Jesus, o magsige at lingkod, mangulo ng atong ugap. Mao. Correct. Ano produkto ni ko so kanang produkto ni ko. Kagiingon niya dili na siya tambal pero kung magsiki kan ino man na ko kay nagkabang na to. Tinuon. Correct. Sige tagino. Oh. Sige tagino ana, sige tagino, sige tagpugo din ang kulo tong ugat. Dili ko sa utong tanong sa kapke sa Bible class gapon mo kulo gapon. Dili sa to ko. Bitaw. Unya, Ma'am Prissy, salamat sa imuhang pag-share sa imuhang personal experience nining ato ang 10-in-1 healthy coffee o gingon man ang atong fiber cleanse. Unya, ginaingon ko siya, tumutomo or unsa sa ako dyan ang experience. Kaya nga no, di ba kung ganaan, ano maghimuhin mo kung istorya ko? Tinood, oy, kay balog. Kuha magyuko, kay balog yun ko ni mo, ma'am. Oh, na putol na hinoon. Sige. Unsa man to, engineer, ka ng unlimited? Unlimited to? Unlimited nga 12 ka oras. Sige lang, standby lang niya, Ma'am Prissy, ha, kay tawagan tika balik sa imuhang mensahe para sa tanan nga naminaw karon. Mao nga kini si Ma'am Prissy, die hard kini siya nga user sa fiber cleanse. Tiaw mo na nga na kuan wagtang ang iyahang kuan kuno kanang mga gipangbati sa iyang lawas. Hello, Ma'am Prissy. Naputol ba? Okay na to ko? Oh, okay. Naputol siya kay Kuamanggod ganang unlikol ba? Niya na ay... Ako to tinitawag ko kay unlisted ko. Sige lang. Okay na, ma'am. Kanang, ma'am. Kanang, mensahe para sa mga naminaw karon nga ato silang dasigon sa pag... ang akong ikasuti, no, kanay lang ginuntang itong magkaubanan ba? Mapalit lang ito sila. Nabisag mahal ba? Nainad yung nainagpalit. Kaya nga, no, kanagod pundo magkuda na ito. O mag-unsa man, nalita mga pagmahal, eh, pagkahuman. Kung simba ko, nalate batiyon, mas katong imong kwarta dito, yung kuwang pa to. Correct. Sa ako ginaingon ka nang wala pa ka panuway. Wala panuway ba ka na? Suway na mo. Uy, ako kos naman yung mga suki na regular na yun. Kos lang yun. Pagkaya mga hari, ito ko rin mapalit yun. Tinuon, ma'am. Mapalit sila tingkulang sa box, tulog ka box, yung tingog pa ilahan. Nga, lagyo, lagyo pa na, ha? Oo, nga, lagyo, oy. Taga dito na sa bukid. Nga, mahali diling. Uy, yung mukha, matingala lang ko kos. Nga na ibang ita ba? Sa usahe, mag-abot mo dito, kaya di mo sa ordinary case. Listen, ba, listen, doon, ba, nang amuha dito eh. Nabari dito, mag-motor, kaya may usahe, mayroon nga, ma'am, ka nang, kuhaan ka nang, palit lang kong upat ka buo, ako sintagaan ko. Pero, kaya makatilaw. O, mato nga, ang gahapon, gali ko, gahapon, magigikuha ang hani. Sus, ano? Pero, sige, ma'am. Sige, ma'am. Salamat, Ma'am Prissy, ha? Sa imuhang time sa pag-share. Unya, kuan ma'am, kanang i-announce ang imuhang address diya sa Barili para katong mga naminaw karon diha, muanha sa inyo. Sige, i-announce. Oh, kanang salamat dito ko nimo kay imo mo pag i-announce. Oh, sige, announce ma'am imong address kinsay pangitaon. Oh, asa. Aron sa to coach mo sikat ka. Oh, sikat yung lansar kag konsihal diha. Sige. Okay, ana dai sila ay naidaghan ni pinitat na ko. Ma'am, ano pwede man kang i-mention ni Cross? Iko, natural. Hindi ko kong mag-comments, mag-uko. Then, mukuhan, matingog, mag-uko, tingog. Pwede mo, i-mention, pwede mo. Kana, pirmi, ma'am, mo text. Basta mo text, pirmi, mabasahan yun, pirmi. Kaya ang uba, di man mo text. Maminaw naman. Panente lang, di ko mo text. Di ba, sahon ko, si wala, yun. Kadagang membro. Sige, ma'am. Kadagang membro. Asa man ka... Unsa may address ni mo diha, unya, unsa may timailhan nga mauna? Poblasyon Daro Lower. Ha? Poblasyon? Poblasyon Daro. Daro. Lower Barili. Lower Barili, Cebu. Oo. Oh, nya, kisa may angga ni mo diya? Persing o Prissy? Unsa ba? Ah, layo. May kailan ako.
Ingaw dahil itong, unya ako'y bagong customer, look. Aw ka nang, look, naman po, ingaw dahil siya ay. Kanang kani ba siya, na, member, kita niya sa kontar po lang ni Reza, member, kani ko, member siya nga, kanang, oh, may ko kadungo gumensyon ka, ibo ko, I can't come there ng persipiramis. Tawa niya, ang, look, ay, ka nang ko, siya nga, ben, ako, tuding, ben, look ko. Ha? Kinsa, kinsa? Kaya lang ngayon, ah, tuding. Tuding ko na akong nickname. Kaya ah, na, tuding. Okay, nagkas, ang nagkugos ko nun ako, tuding. Di nga lang si kong mamang tuding, nagamang ko na ako kanindot sa kungan, presentasyon. Kasi na nakprinting. Mami to, nag-akong gihim mo. Ikaw may botang space po kung presentasyon. Presentasyon, depresyon. Oh. Yeah, oh, mara, karon. Ang ilang mara. Pangitaon, si tuding. Nga, oh, tuding. Tagal, kaning, lower, daro. Ay, maingon ako sa katuning, pero alis, abot dito sa kanang lagyo ng lugar ato nabi sa may giwanon, abot dito sa mga nana. Kailan ako, nabi po atong Cebu. Okay. Birama, dapit, agwi, ginukay lang. Ingon to din, alam ko sa mga tuning, ato din. Grabe, agot, abot mag Cebu. Kuyaw mo, oh. Kuyaw ka mulansar pagka congresswoman ani kay. Ingnan, ingnan oh. Ito ko nila lansar pagka ko bot-bot. Nahala sige ma'am Prisi. Ma'am okay. Tuding, dagang salamat ha. Kunya. Ay, mo ko sa piang ko sa mo bahilo. Ha? Mabun, gimo dag na mo Tuding, ma piang na. Oh sige ma'am Tuding. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Bye-bye, God bless. Ah, ninduta, ika-istorya si Ma'am Prisi Pirales. Okay, wagi putol ba? Oh, nindot kayo ihinabi. Pwede na ito ni siya himuong co-anchor sa programa ng engineer. 1 hour, why putol-putol mo na nindot is... Mga nindot ka, ka-istorya kay di mahutdan o sugilanon, engineer. Salamat, Ma'am Prisi, ha? O sa mga nakaila ni Ma'am Prisi Tuding na ang iyahang bansag diha sa Lower Danau, Barili, Cebu. Poblasyon Lower Danau, Barili, Cebu. Usa na sa atong aktibo. Bisag unsaon na ninyong hilo o laing kape, di gina niya ilisan ang Consuede 10-in-1 coffee. Samot na nga, nakainom pag yung nag-fiber cleanse na. Di, giyon na mo, kuan, mo balhin og laing produkto kay nakita man niya ang tinuod nga resulta, engineer. Dili man ingon nga giulog-ulugan lang siya aron mupalit or aron na makapalit. Kita di man ta mo ulog-ulog og customer. Nga ang mga tao magbalik-balik yun na tungod kay nindot kayo ang atong kape. Pareha ni Ma'am Grace Longgakit. Yun siya lahi ragyo na nga to ang 10-in-1 healthy coffee kutsoy. Kay sakto kay stimpla niya humot pag yun. Na ako'y natilawan nga ubang kape kutsoy. Perting tamisaw niya. Pait pag yun. Iko nga. Pait ko nga tamis. Siya, sus, namalik ang akong mga customer oy, sa Kutsi 10-in-1 coffee kay perfect man yun ang timplada. O oh, sa inilonggo pa, sampakgid ang timplada mong. Okay. Arita diri sa mga mensahe kay wala ba nato ni mabasa ng ilahang mga messages diri sa Facebook. Daghang kaayo na nagpost sa ilahang mga messages. Good morning, Coach Eddie. Gikan ni Merlin Lumontad, Makamimis of Capitol, Cebu City. Good morning, Sir Coach Eddie Mahilom. God bless you always. Gikan ni Juvencio Daldi of Brunei. Good morning, Coach Eddie. Watching from Looc, Argao, Cebu. Gikan ni Maria Gomez. Good morning, Coach. Nagtanaw minimo karon. Sige pugkog inom sa fiber cleanse kada adlaw. Maudi ay tungod sa fiber cleanse ang akong timbang ni abot yun og 60 kilos karon kay 56 na. 56 na lang kakilo. Mga 3 weeks na ko sige inom sa fiber cleanse. Unya ang mga panuhot sa ako tinain na wala na sad. Gaan kaayo ang akong paminaw ko sa akong lawas. Salamat and God bless kanatong tanan gikan ni Idna Sabadlan Briones of Hilongos, Leyte. Good morning, suking tigpaminawan ko ni mo coach Yun Ray Kaloy gikan sa Bayawan City. Sir, na ako'y pangutana may tungod sa cancer. Unsa may gidili nga kalanon pananglit cancer, prostate cancer, gidili bang pagkaon o karning manok? Unsa may angay kanon mga prutas? Okay ba sir coach? Ato naman ang giminsyon kanunay nga ugna akay sakit sa lawas o kondisyon sama sa cancer. Ako ambassador mangyugo sa American Anti-Cancer Institute niya. Dito ko sa laing nasod nag kuan ani, nag-eskwela.
ang among gitun-an gyud about organic natural gyud, walay karne, walay isda, puro ra mga prutas, utanon, water therapy, mao nay combination dalala na tanan. Pero dili ni siya ingon nga nanambal ta, wa ta manambal, no, wala ta mo tudlo og tambal. Ang atong gitudlo diri knowledge, kaalam, no, impormasyon. Unsaon nato pag-amping sa atong panglawas kay biblical biya na siya. My people perish because of lack of knowledge. My people perish because of lack of knowledge. No? Bisan ang Ginoo ang atong Dios Amahan sa dihang iyahang gitambalan ang kalibutan, pwede man niya nga iyaharang ikumpas ang iyahang kamot nga mangawala ang kasalanan sa tao. Usara kapitik sa iyahang tudlo, pwede na niya tangtangon ang tanan nga mga kahiwian sa kalibutan. Pero unsa may iyahang gihimo, engineer? Unsa may iyang gipadala diri sa kalibutan? Unsa may gisultis Bible? In the beginning, the Word was God. And the Word, no? In the beginning, the Word was God and the Word is God. And He sent His Word into this world and became flesh. Iyahang gipadala ang iyahang pulong diri sa kalibutan ug nahimong tao. So importante gyud nang mensahe, importante gyud ang pulong. Mauni ang akong gi sabuag diha kaninyo ang pulong sa panglawas. Ang kaalam sa pag-amping sa atong panglawas kay sa pagkatinuod lang dili raman ako ang nag-amping sa akong kagilingon. Ano dili raman kamo, apil na pugko. Samtang ga istorya ko diri sa microphone, nagtudlo sab ko sa akong kagilingon kay mahimo man kong kining bakakon kung nagtudlo ko unya sukwahi ang akong mga pamaagi or ang akong gibuhat. Now balik ta didto sa kining pangutana ni Ma'am Kuan, kining Priscilla de la Cruz of Argao, Cebu, nga ang akong igitudlo sa mga naay kondisyon sama sa cancer ug ubang pa diha, mga pamaagi nga unsaon nato pag-atiman ang atong lawas nga mabuhi pata og dugay. Hinumdumi ninyo bisag unsa pa na nga klase nga cancer ang naa sa imong lawas. Timan ini. Bisag unsa pa na nga sakit nga cancer nga naa nimo karon. Apil na ang cancer sa bulsa. Basta makamao lang ka muamping sa imong panglawas, kamao lang ka sa mga pagabuhaton kada adlaw. Muabot pa kag dugay ang katuigan. Mas mauna pagkamatay ng imong silingan nga walay sakit. Mas mauna pagkamatay ng imong higala nga way cancer kay kanimo kung kamao lang ka. Maoni ang nakakuan sa cancer nga sakit kay di man ka kalit nga mamatay. No? Pwede pa man ka mabuhi og 10 katuig, 15 katuig or 20 katuig pa dugang sa imong edad bisag naa kay sakit nga cancer. Ang kuyaw kining heart attack og stroke kay di gyud na mo dagan og pila ka adlaw, engineer, kay og pananglitan severe condition ang heart attack nimo. No? Severe gyud ka ng grabe nga attacks kasing-kasing on the spot patay gyud ka. Wa nay langan-langan. Oh, mo nay kuyaw sa heart attack. Instant ang atake. Dili mananghid. Dili magpili og oras. Oh. So, manguta na ta, unsa may kaunon sa mga masakiton? Now, ato na nang gitudlo ninyo, prutas, utanon, inom daghan tubig, basta dili lang magpunga-punga. Ang pag-inom og tubig, maayo kaayo ni sa mga tao nga kusog pa mangihi. Basta kusog ka mangihi, ayala, inom tubig.
Kay ang pag-inom og daghang tubig makalikay ka sa bato sa kidney or kidney stones. Makalikay ka sa ulcer. Kahibalo ba mo nga ang ulcer kung magsige kag inom og tubig kada oras, bisag tunga lang sa baso kada oras, inom ka pirmi. Ang kanang mga acid nga naa sa imuhang tiyan, imo nang mahabwa, pinaagi sa pagpangihi. Wow. Ang pag-inom pirmi og tubig, 12 ka baso, at least 2 ka litro ngadto 3 ka litro kada adlaw, basta makaihi lang ka, makalikay ka sa stroke, makalikay ka sa heart attack. Mauna siya importante sa water therapy. Ilabi na kung naa kay water machine. Unya, kung tag-as imuhang kolesterol, taas imuhang blood pressure, taas ang imuhang, bisag unsa na lang di ang mga sakit-sakit nimo, oh, maggulay-gulay ta. Padaplin una ng mga mantikaon diha. Padaplin una ng mga sobra katamis. Padaplin una ng mga humba diha. Ala mag-isda og utan-utan lang sa ta. No, kung gusto mo, mag-juicer ta og mga carrots, labanos, pipino, mag-juicer ka og watermelon, mag-juicer ka og kaning sibuyas bombay, ahos, imong i-mix-mix na kana mga natural ra nga naa sa tong palibot. Ako naman ang gisulti ninyo nga pananom mo og kalamunggay. Pananom mo og kamunggay kada adlaw mananom ta. Kay ngano kung naa kay kalamunggay sa balay, daw susama ra nga naa kay pharmacy sa imuhang panimalay. Nasabta ninyo? No? Naa gani kay tanom nga kamunggay, mura kag naay pharmacy. Oh. Kay ang kalamunggay, pagka naghanag health benefits na, sus, grabiha lagi health benefits, powerful sa kay na, naa naman na sa atong tugkaran. Oh. Naana diha sa atong likod balay, pananom mo, nya gaulan-ulan karon, hala pananom. Mismo girecognize na sa Department of Health. Ilabi na si former the late secretary, DOH secretary si Juan Plavier mga igalang, ha? Ipasagol ang kalamunggay sa pan, ipasagol kinanglan mag ang tanan ng mga eskwelahan, ha, magluto permi og kalamunggay to prevent malnutrition. Taas kaayo ang malnutrition sa atong nasod sa pagkatinuod lang. Wala man na gisultis mga BHW ng mga nutritionist diya. Kung unsay kahimtang sa atong mga lumulupyo sa mga squatters area, sige nagbarbikyo, dinuguan, bulad, ginamos, o unsa pa, mga kuan diha, mga laman loob, maura pirmi, wala magsigig kaon og mga utanon. Unya kining kalamunggay or kamunggay, dili biya ni siya abunuhan nimo, ibugsok ra na nimo si yuta engineer, muturok na samot nagdaplin sa minteryo. Sus, pagka tambuka hinuon sa kalamunggay anang minteryo, no, diha gani sa barangay tunga mo albual nga naa man diha minteryo engineer, pagka tambuka lagi sa kalamunggay, ya daghang kay mamupo kada adlaw kay baligya sa merkado. Saktong fertilizer. Bitaw, pasiaw na ako ah. Na, di po kuganahan na ako. So, ikaw ng kalamunggay nga nasa minteryo. O di mananom ta. Ha? Mamali ta diya og sanga. Ay sigig pangayo sa silingan. Ay sigig pangawat og kalamunggay diya. Ha? Sige ra mong pangayo kalamunggay. Dili mo kamaong mananom. Diha gud sa among tugkaran. Gamay rabi kikug ka ng tugkaran mga higala. Pero naayuta. Sus, nitanom kong kalamunggay. Perti nagyong daghanas dahong engineer, basta kay tanan na mong mga silingan, anha na manguhag kalamunggay sa muang balay. O, imo ang uban, maulaw engineer mga ayo, mukuha na lang, kanang, ya, papalita na lang ko, sir, o kalamunggay. Iko, ayun na lang, oy, ayun na lang. Ang akong gibuhat, engineer, akong gipang bali ang mga sanga, iko, itanom ni, ay sige, pangayo. Iko, itanom ni. Nahita mo, engineer, tanan akong mga silingan, nananom naging silang kalamunggay. Kay, ang katong mga sanga, engineer, ako mang gipatanom nila. Mauna siya, di ha? Oh. So, kining prostate cancer or prostate problem, di mang yun na malikayan, ma'am. Naagi na sa mga lalaki, ilabi na kung magkaedad na. Na, 80 kapi na ang edad,
gani ang prostate enlargement, magsugod mga nag 40, 50, 60, di gyud na siya kalikayan. Pero kung kamaopog ka mo manage nga dili mo samot og hubag ng imuhang prostata, kung kamao lang ka mangaon og mga natural diha, dili ka magsigig kaon og mga palami diha, o di pug ka magpalabi, mabuhi pa ka. Oh, naabitay uban diha si Senator Juan Ponce Enrile, manay prostate enlargement, prostate problem kay tigulang na guna, hapit na guna sa kagatos. Pero anong hangtod karon, buhi pa man. Nangamatay na lang ang iyang mga kaatbang, buhi pa man. Kung grabe ang kinabuhi nini si Juan o si former Joseph Estrada, naapunay prostate enlargement, prostate problem. Oh, buhi pa hangtod karon. So dili ta angay mahadlok ang prostate problem mga higala. Ang kuyaw lang ana kung di nakakaihi, no? Maunay kuyaw kay kung once nga dili ka kaihi, sigurado gyud. Ah, pwede kang ma-infected or naiuban ana, mamatay gyud kung di nakaihi. Pero naay pamaagi ana, basta naalay kwarta ang himuon sa mga medical expert ana, mga medical doctors, ila nang tauran og kanang tube sa sulod para ang ihi moagi dito sa tube. Unya tauran po na nila or ang uban po ilang operahan tangtangon tong ilahang prostate gland. Oh, so mo dugay pa sila sa kalibutan. Pero kung cancer pareha atong akong kuan, usa sa ako ang listener sa radio igsuo ni katong bag-urang namatay si Sitoy. Mayor Sitoy. Ang iyang igsuon ato magsigitog adto nago sa wa pa to mamatay. Prostate cancer po tong namatian ato niya. Pero dili ingon nga kuan ha, kanabang baupay pagsugod, dugay na siya nga naay cancer of the prostate. Unya nakadungog siya sa radyo, nagsigig adto didto. Pero antong time ha, katong igsuon ni Mayor Sitoy, luya na kaayo. Luspad na kaayo, halos di nakabangon. Sus, karon engineer sa sige niyang paminaw sa programa sa radyo. Nagpalit og water machine, gisunod ako mga pamaagi na unsa hitabuan, nakalakaw man engineer, nakatindog ni adto didto sa akong opisina si ang igsuon ni Mayor Sitoy. Hasta si Mayor Chiche Sitoy ni adto gina sa opisina pod nakikita nako unya ni palit siya og water machine para sa iyahang inahan. Di na nako makalimtan. Oh, mo na nga kuwanto namo kanang maotoy meeting namo niya, naulaw pagyugo kay si Mayor Chichi Sitoy, nagpaabot na kog usa ka oras kay naa pa koy lakaw ingon ani manguguro ning trabaho sa kaning wellness coach engineer bisag asa ta mo adto iko Mayor, sus pasensya na nga nagpaabot ka kanako kay kini daing driver ni Mayor Chichi, magsige dai na siya follow sa akong program hasta ang iyahang mga sidekick niya kay mag-drive din na sila sa sakyanan, maminaw nako. Salamat kayo nga kini sila bisan tuod busy kay sila ang trabaho pero naay time maminaw sa akong health program. Now, balik ta sa question ni Ma'am Priscilla about sa prostate problem, prostate cancer. Basta kamao lang ka mo manage unya naalam pug kay budget kay in kaso di nakaihi, adto gyud mo sa ospital, pa-admit gyud mo. Or moduol mo sa inyohang nephrologist doctor. Kining nephrologist doctor, mauni sila yung mga medical expert sa kidney, sa pantog, sa atong kuan, sa atong panglawas or sa prostate kuan, no? Mga concerns. Nya, muhatag po na sila og mga maintenance. Ako karon, wala kaayo ko mabalaka ng prostate enlargement engineer. Ang akong testosterone level, okay pa man kaayo. Kay gainom ko permi og kining para sa prostate, kinang akong Male Pro capsule og Ultiman capsule, nga natural ra ni siya nga giinom nako. Mura ra siya og vitamins. Gani, doon natay customer aning nagsigig siya balik-balik og palit sa ato ang product. Kining ato ang para sa prostate gland. Usa siya ka foreigner nga nakapangasawa og Pilipina, taga Argao, Cebu man siguro ni. Mupalit ginagtagtulo ka butilya nga para sa prostate gland. Nakauyon yun siya. Kay made in US man po ning ato ang mga prostate, kining ato ang mga capsules para sa prostate. So, pasalamat lang po kung hanindot siyang effect. Kaya, gainom po ko na everyday kay
Pasay unyag inag edad na ko og one engineer, inag edad na ko og mga 50 basing mawala na ang akong kuan ako. No? Basay unyag maabnormal na simbako lang. Sa pagkakaroon, wa pa man, normal pa man kayo, 100% pa man performance engineer. Siguro, tungod kay sige kong inom og fiber cleanse. Sige po kong inom og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Unya, sige po kong water therapy. Unya, saktong pahuway. Wala naman po kong magsige inom-inom kay muinom raman ko basta birthday ni Paul Tabanyag, birthday ni Joseph Tabanyag, muinom ko, ginagmay, mga uska butilya, unya, mahurot na lang ang istorya, pero ang ilim nun, dili mahurot. Ingon anak ko, no, hot doon ang istorya, pero ang usa ka butilya, dugay mahurot, engineer. Oh, mas daghang istorya, jutay ang inom. Kay kahibalo man ta kung masubrahan, dili man maayo, no? Yeah, basta mga birthday-birthday, muinom ko. Di man ko plastic nga, di ta muinom. Nga muingon ta nga, dili maayo na mag-inom, kay bad na. Kung kuan lang, kanabang kontrolado nimo ang pag-inom, walay problema. Kay kinahanglan man sa ta, engineer, nga mahubog-hubog sa ta panagsaba kay basta makainom ta, murag ang imuhang kakapoy sa lawas, mawala ba ya? Anti-stress ba po ning mag-inom-inom ka, nya, kuyog sa imuhang mga kauban or mga barkada nimo, makawala sa stress. Gani, dunay pagtuon, engineer. Nga ang mga tao nga inighuman sa grabing trabaho, kapoy kayo ang lawas, grabe kayo ang iyang wadwad, unya, mag-relax-relax, mag-inom-inom lang, bisag usa lang ka shot or duha ka shot, tag-as o kinabuhi. Tag-as o kinabuhi. Pero kung masubrahan ka sa alcohol, adi sad maayo. Unay gingon ako nga, Paracelsus principle, too much of everything is not also good for our body, for our health. Kung sobra ra kaayo, kalma-kalma lang, dili lang na to. Pero itong usang gabi, engineer, dito mi sa kuan, kining steakhouse, no? Dito mi sa steakhouse. Unya, di man nisulay kong tilaw aning ostrich nga steak. First time. Tilawan ko na ako ning ostrich steak. Sus, lami man, mura man siya og beef pod og kanang lasa. Kulami daw niya, gidaghan og maayo ang kanang black pepper ba? Kulami na. So, karoon niya, engineer, mura mag nangita ko og red wine. Oh, order ko uska baso ra. Uska basong red wine. Ya, yeah. Ostrich steak. Na lami kay akong katulog. Akong asawa god, imbes mo kiss paunta na ako, kay mo good night kiss. Wa nakakiss kay wa na naghagok nako. Oh, di pagkabuntag inom kog Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee pagkalami ah. Ingkong kining kinabuhi nato simple ra tong kalipay. Makakaon lang tag mga pagkaon nga wala pa nato masulay. Oh. Pero limit dili pud everyday gam sig kaon ingon ana. Na kaon ganiyang buntag ang sud-an ako. Lami kayo, engineer, kay siyempre na ay ingredients nga gugma gikan sa akong asawa. Ang akong sud-an gitunoan nga kamunggay with kalabasa. Unya na ay talong, na ay sikwa. Unya gibutangan o kining isda nga kuan subak, engineer. Pulamiya, unya katong tuba nga gikan sa Camotes Island. Nahimo namang suka. Kada kaon ako, kaon po kong tulo kakutsara nga suka, hindi rin kilami man isudaan po. Kaya ka ng suka, basta pure nga suka, gigan sa lubi, kuha man po na, makahilis po na siya mga fats sa ato ang lawas na ito. Oh. Pero kung naakay ulcer, ayaw lang daghana, isago lang sa kanon, kay muhilab man imuntian. Wa man ko'y ulcer. Anyway, upat na lang ka minuto, manamilit na tadi, na lang kung magsigig istorya o daghan. Basta mao na to. No, i-follow lang ninyo ang water therapy. Unya gulay-gulay, isda-isda, naara na sa palibot na to. Bisag pobre ta, bisag wala tay ikabayad sa ospital. Pwede ta nga maluwas sa balatian. Unya sulayi kuno nga dili ka magsigig lagot, kanang dili ka magsigig sapot-sapot diha. No, ayaw kuno pagsigig kasuko. Sulayi kuno nga malipayon ka kay kining pagkamalipayon, tambal po na. Libre na, walay bayad. Di ka kinahanglan nga mo bayad, anak, kung magmalipayon ka. Lami po kayo ang atong paminaw kung happy ta.
Kay once nga happy kayo ang imuhang kasing-kasing, ang imusang naong nindot og aura, tanawa ning mga tao nga puno sa kalagot sa kasing-kasing, ang naong bati. Ha? Kana may iwa, may buntag, say kaayos buntag. May untok, say ayos untok. Paita ni mga tawhana, mugbo kay nagkinabuhi ng mga saputon. Munang ayaw mong saput-saput kay laughter is the best medicine. Ah? Ang pagkamalipayon makatambal sa lawas nga masakiton. Apan ang pagkamasukanon o pagka bugnutin makadaot sa panglawas na to. Una, don't worry, be happy lang. Inom mo coach ini para mo kalma. Yeah. Ah, ampo kanunay, pasalamat as Ginoo, ini kabuntag buhi pa ta. Yeah. Ay mo kalimot sa pag-inom sa inyong mga vitamins, mga supplements. Unya, ayaw mong kalimot sa inyong mga maintenance. Kung gitagaan mo sa doktor o para high blood, hala imna gina, tarunga ginag-inom kay delikado o masipyat ka nga di ka kainom sa imong mga maintenance. Basi unya o musaka o kalit imong blood pressure, at ma-stroke ka, atakihon ka sa kasing-kasing. Unya, ayaw kalimot nga kada adlaw na likay sa parat nga sobra ka parat, sobra ka tamis. Unya mga oily foods. Relax, unya, pahuway kung kapoy ang lawas. Kung katulogon, tagpilaw, anong itawag nato ang power nap. Ayaw pugsa nga imog yung kuanon kay life is very very short. Mga igala mga ating paminawan sa tibuok Kabisayan ug Mindanao anam tay igong oras at ang inisod nga programa ang Lamdag kauban nato si Sir Mimo Osminya o si Sir Nanding Celeste. Daghang salamat kay inyong tanan ug mingog go with God because God goes with you. Inyong nabati ang tulumanon nga nag-ampig sa inyong panglawas. Skyscrapers Health Program. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.